Anita sa itong mga serbisyo publiko, alang karong buntaga. Public service announcement mga kasama. RMN Serbisyo Publiko. Nasa linya sa telepono, good morning. Morning, sir. Okay, good morning kasamang Mardy. Sa iyo, ani mo nagmata. Maayong buntag sa tanan pod nga tigpaminawan sa imong programa. Yep. Natay public service alang sa mga taga-istaka, no? Mga kaigsuunan nato sa istaka. Nga ang kapilya sa istaka dunay pagahimuon nga Bible exposition matag Miyerkules, no? Matag gabi ni kasamang Mardy, no? Bible exposition matag Miyerkules magsugod alas 7:30 ngadto sa alas 9, no? Atong usbon matag Miyerkules alas 7:30 taman alas 9, no? Bible exposition diya sa kapilya sa istaka nga diri kaning dool diri sa tulay kasamang Mardy. Kining sa Rizal Avenue ni luyo sa simbahan sa dool na sa tulay diya, no? Sa St. Michael Archangel man, no? Chapel, no? Og ang tumong aning Bible exposition mao ang pagdasig sa mga igsuon nato nga nabiktima anang drug addiction gani kasamang Mardy. Nindot ay nagtumong. Pagdasig sa mga igsuon nato nga nabiktima ng drug addiction ug dili lang ka drug addiction daghan pa, no? O kanang mga basta nagkadaiyang problema sa atong katilingban ron, no? Atong tun-an unsaon pagdasig nato sa pag-undang ana mga dili maayo nga mga buhat. Kana lang kasamang Mardy, daghang kaayong salamat. Yep, sir. Salamat sad. Way sa payan pod. Nindot to? RMN Serbisyo Publiko. Bible exposition mga kasama. Nindot to. Matag Miyerkules. Nindot na kay murag tabang po na ba nga makabig, no? Itong uban, labi na itong nagumon sa droga. Nindot ilang tumong mga kasama. Nakadaig tayo. Pasod na to kay paibalo importante na may para paibalo atong mga igsuon nga kinahanglan ana. Hello, sir? Hello. Sir Kasamang Ariel. Live na ka, sir. Live na. Maayong buntag kasamang Ariel. May buntag po diya. Og maayong buntag po sa tanang mga suking digpaminaw, no? Sa imong sipak kayong tulumanon, no? Ang straight to the point. Padayon si Silbert. Okay, kining atong pahibalo kasamang Ariel, sumpay ni atong gipahibalo pod sa tulumanon ni kasamang Mardy kagahapon, no, sa iyang tulumanon. Kay mubo ra man guto na to madugangi gamay kay pigin na pod iyang oras munang gimubo lang nato. Kani pwede na i-shoot ni mo tanan eh. Salamat kayo kasamang Archer. No? Sorry. Kasamang Ariel. Okay, pahibalo ni, no, akong sublion then dugang lang gamay kanang wala mahisgutin ako kagahapon sa pahibalo sa programa ni kasamang Mardy. Okay, sa tanang taga-istaka, no, pahibalo ni sa tanang taga-istaka, pero dili lang diay taga-istaka ang giawhag ani, no. Welcome ang tanan, no, sa usa ka ginahimong Bible exposition matag Miyerkules sa kapilya sa istaka, no? Diri sa luyog sa Cathedral Rizal Avenue man na dito dapit tumoy nga duol na istulay na diya ang atong kapilya sa istaka nga gitawag og kapilya sa San Miguel, no, Arcangel. Okay, matag Miyerkules dunay ginahimong Bible exposition, no, alas 7:30 sa gabi, no, magsugod paingon na gyud alas 9, no? O giawhag ang tanan, dili lang kay mga Katoliko, pwede dili Katoliko mo apil, pwede pod sa gikan sa laing barangay, no? Welcome na siya sa tanan. Then ang format ani exposition, then pwede din mo dawat og kanang question and answer or a sort of open forum. Well, ang katuyuan ani, subliyon ako itong gihisgutan ako kagahapon sa programa ni kasamang Mardy. Ang katuyuan ni mao ang kinibang pagdasig, no? Pagdasig sa atong mga igsuon nga nabiktima ng drug addiction o uban pa nga mga problema sa atong katilingban karon, no? O kanipong mahitungod sa problema sa kining disunity kanang panagbahin-bahin ba nga wala ta magkahiusa. O hisgutan po na nga aron mahiusa ta para malikayan nato ng divisions, no, panagbahin-bahin. Mo man ay gusto sa Ginoo nga maghiusa ta ug unsay mga kinahanglan natong mahibaw-an ana
diha na nato mahibawan sa atong exposition. By the way, kagabi Miyerkules man kasama nga Ariel, o nasugda na namo og naapami sa mga preliminary expositions, no? Preliminary expositions, mga himuon nato na mga tulo ka Miyerkules, no? Kay mo pa may pagsugod. Then human sa mga tulo ka Miyerkules nga preliminary expositions or pasiunang mga pagpadayag, sugod na dayon ta sa exposition proper. So kana atong giawhag, no? Welcome ang tanan, no? Salamat ko gabi kay naagali dili taga Istaka ni Apil, no? Nay taga Ricayas o nay sa uban pong may Central Barangay ba to? Okay, so kana lang, no? Ako usbon giawhag ang tanan nga motambong sa atong ginahimong Bible exposition matag Miyerkules sa Istaka Chapel, no? Sa St. Michael Chapel. Matag Miyerkules sa gabi alas 7:30 ngadto na sa alas 9, no? Sa gabihon. Kana lang kasama ang Ariel. Sige, kasama ang Silbert. Okay, salamat. Sa Ebanghelyo nga giasoy ni San Juan, nga ato babasa sa Kapitulo 7, tutling 24, nagingon ang atong Ginoong Hesukristo. Ayaw na kamo paghukom, pinasikad sa inyong makita sa gawas, kundili pinasubay sa hustong sukdanan. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga kasama ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko ani anosob sa kahanginan. Of course, dinhigyapon sa RMN Dipolog DXDR 981 AM o sa online internet rmndipolog.weebly.com. Nagyapon kining ubos yung alagad sa baong tulumanon, Shelbert Don Doyano Sr. alias Beridas. Baog yapon magiguban kaninyo, ban sa tumbang eksun sa Pikas Lawak, Tani Luod o Taxi Lumba. O pizza 18 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2012. Mga igala, mga ginikanan bagasuking digpaminaw, sa gyapon kining ubos yung alagad sa dili pagyud ta mo panayon sa ato ng ipanumpa ang kaakuhan pagpadayag sa mga katinawan nga mao ang kahayag, no, sa pagtuong Katoliko. Sa gyapon, no, pasiunang pagatahuran nato maayong udto kaninyong tanan sa tanang naminaw karon, no, diri sa og yung istasyon, no, katong naaragod diri na minaw sa Dipolog nga kaparehas og panahon o oras. Kumaayong udto kaninyong tanan og diya sa online internet. Have a good day kaninyong tanan. Mga igala, mga ginikanan, atong gibasa pag-una ang Ebanghelyo o
no, sa atong Ginoo nga giasoy ni San Juan sa kapitulo 7 tutling 24 nga atong sublion pagbasa uban na sa atong emphasis. Kay diri ta manukad sa atong padayon nga tema nga atong pagahimuon karon. Matod pa sa atong Ginoo, ayaw na kamo paghukom pinasikad sa inyong makita sa gawas, kundili pinasubay sa hustong sukdanan. Ato ning gibasa pag-una, kay kining issue lagi may labot na sa larawan. Of course, dili lang hinoon may tungod sa larawan. Pero mo manigod atong tema nga wa pa nato gihuman, una na adiri ang rumbo sa atong hilisgutanan o kanabang sentro, no? Mga kinikanan pagkatinahod nga tigpaminaw. Ayaw na kamo paghukom pinasikad sa inyong makita sa gawas, kundili pinasubay sa hustong sukdanan. Kumbaga no mga higala, mga ginikanan, kung magkakita ta og usag ka lalaki o babae nga naglakaw diya sa dalan, no? Lalaki o babae naglakaw diya sa dalan, ang posibleng mahuna-huna sa tao, labi nag mga kuana kanang kuana ba kanang hamtong-hamtong na, no? Ingnon talang dalagita na ulitaw o dalagita. Dili lang gani po sa inaanang idara, bisan pag sa mga ana-anas mga nag-edad o 40 o ana. Ang lagmit nga mahuna-hunaan sa tao, huwag ingon siya nga kana silang duha, babae ug lalaki nagkuyog, manag-uyab na silang duha. Tungod kay nagkuyog, na rin sa tugunahuna nga uyab na silang duha. Unya, hibawan nato ba nga minyo na di itong duha, lain-lain po dahil ilang partner. Pero kay tungod kay nakita silang duha nga nagkuyog, posibleng butangag istorya nga, uy, nga naman to. Nakuha ba ninyo ang punto nato, mga higala, mga ginikanan? Kinibag unsay makita lang nato, dayon ug unsay dikta sa atong pangunahuna, pagsabot sa atong nakita. Mo hukom ta insigida nga kana sila, trato na sila, manag-uyab na sila. Pero ang tinuod di ay friend lang to sila. Nakikala lang. Pero tungod kay nagkuyog sila, posibleng mahimuan og istoryang dili maayo. Pero posible pong tinuod, pero di gudang kasiguro, di ba? Ngano nga gihimo nato ng ehemplo, example do mga higala, mga ginikanan, tungod kay mao man ang nahitabo pod sa issues larawan. Nga tungod kay ang mga Katoliko nakita manggod nga diha sa pagbatunog mga imahen o ribulto, dayon giyukbuan, giakusahan na dayon ang mga Katoliko nga nagbaton og mga Diyos-Diyos o Diyos-Diyosan. Abang pagsimba og laing Diyos ba. Tungod kay nakita nga niyukbo, na ana dayon sa pangunahuna sa mga nakakita. Nga gihimo di nilang bathala, gidiyos-diyos di ng mga larawan nila. Sa mga Katoliko kay kipangyukbuan man, giludhan man. Tungod kay nakita man. Kay naamanggoy mabasa sa Biblia nga gidili ng pagbaton og imahen dayon yukbuan. Pero ang insakto gyud nga pangunahuna, diserta mohukom ang tao, ayha sa mo konklusyon ba, subayon sa unta, no? Mo ni kining giingon ba diri sa Ginoo ba?
kung maghukom, pinasubay sa hustong sukdanan. Bali, ang buot ipasabot diri, kana bang paghukom nga objective, sa in English pa objective, kana objective nga, kanang dunag yung kay gibasihan. Parehas anang mo kanang puste nga tumbahon. And wa ka kebalo ang sasukod sa kataas ng puste. Kaya mo bana-bana lang dayon ka. O kana gitawag na to na siya og subjective. Kanang bana-banaon ra nimo. Kay kanang bana-bana posible mang matunong, posible pong dili, di ba? Kay bana-bana ra man. Pero kung imo yung sukdon, sukdon yun na nimo tape measure o unsa pa nang gamit sa pag sukod sa gitas-on sa mong puste. Di imong sukdon yun, then ayha din ka mo conclude, ayha din ka mo pahayag og unsa na kataas. Kanang resulta na dili na siya subjective. Dili na siya bana-bana kay gisukod man yun nimo. Mo na gitawag na tug objective. Iyon na naputong sa example. Yung example ba na to ba? Ang babae o lalaking nagkuyog, diser na to hukman nga sila man nagtrato o man nag-uyab, ato sang susihon. Waon sa nato ang detalye. Ug unsa gyud na sila, basig higala na sila. Nagkakita din ang kakuyog. Dili ba mahukom diretso ba? Base sila nakita. Inana pud unta kining mahitungod sa pagluyukbo at tubangan sa larawan. Kay dirigod sa Biblia kung ayuhon dyan na tugtuon, ana may pagyukbo at tubangan sa butang, bisan pa larawan, nga dili kini pagpakadiyos. Kana rang yukbo ra ba nga kanang pagtahod o veneration. Kay sa Biblia god, ang gidili ra gyud diha sa larawan, kanang niingon ang Ginoo diha sa Exodo 20, ayaw kamo paghimo og larawan sa bisan unsang dagway. Isang dagwaya nga makita ninyo diri sa yuta o makita ninyo dito sa kahitasan. No nga kini inyong yukbuan sa nga klases pagyukbo. Inyong yukbuan ingon nga Dios. Okay, sa versikulo 3 sa Exodo 20 mo man ang iyang ingon nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Den larawan dayon gidili bisan unsa den dili ka muyukbo. Nga kung sumadahon nimo ang versikulo 3, 4 ug 5, gidili ang paghimo og larawan bisan unsa. Madagway mas lalaki ug unsa pa nang dagwaya diha. Gidili na basta ang imong tumong sa paghimo ni ana, himuon nimong Dios. Ang sayop pa nga paggamit nga parehas lagi sa kanunay na natong gibalik-balik diri kanang kwarta. Ang kwarta dili dautan, basta gamiton sa insakto. Apan kung ipakadiyos ang kwarta, mao na nay dili maayo, mao na nay dautan. Og mao na usab na sa larawan. Unya og moingon pud ta, veritas kana ding inyong pagluhod sa larawan dili day na pag-ilang nga Dios. Ang tubag dili. Kay naa lagi pagluhod nga pagtahod lang o kanang sa in English gyud gigamit sa Katoliko ana nga terminology veneration. Kanang pagtahod na nga medyo kana bang may naay color pa nga dili lang pagtahod lang. Pero may balaanon ba nga pagtahod ba? Munang veneration. Balaanon nga pagtahod. So mo na og naaman jud po na sa Biblia og mo na atong hinahinayon rod og pagkutlo. Atong susihon unsa ang pagtulunan sa Katoliko mahitungod ni anang yukbo at tubangan sa larawan sa mga santos. Atong i-qualify, i-differentiate nato kumbaga sa in English pa. Atong sayron unsay kalainan ni anang yukbo nga pagpakadiyos nga kanang gitawag sa Grego og latria. Ug unsa po nang yukbo nga pagtahod lang o veneration. Pagtahod nga balaanon, no? Veneration mo may akong hubad, ana, correct me if I'm wrong mo ba na yung hubad. Kaya nagliso dyan ko og unsa gyoy exact yun nga binisaya anang veneration. Kaya mayroong kag
veneration mahimong in English na iya. Pero may kag pagtahod, respect man ang exact siguro nga in English ana, di ba? So unsa kay kalainan anang respect ug veneration? Unang ako sa akong sabot ana di man daw tan, no? Nga kanang veneration, respeto na siya, respect nga balaanon. Basta kauban related na siya, pero dili na siya pagpakadiyos. Kay sumala sa pagtulon ang Katoliko, gi-qualify sa tulo ang yukbo o kanang simba. Una kanang yukbo nga simba nga kanang gitawag sa Grego ug latria mo na kinatasan, highest form of worship. O dayon ang sunod anang latria nga simba nga para sa Dios nga kinatasan, ang sunod ana kanang atong pagtahod, pag-venerate nato ni Mama Mary, inahan sa atong pagtuo. Magitawag na sa Grego og hyperdulia kon special veneration. Dili na tupong sa atong simba o yukbo nga para sa Dios. Dayon ang sa mga santos og apil na niya na ilang mga imahin o larawan, dulia sa Grego. Bot pasabot veneration. So dunay kanang gitawag na tug superlative degree. Sa superlative degree, tulo man na, no? Highest, higher, high. O, gikan sa ubos, high, higher, highest. Tupong ba ng high, higher, highest? Dili na tupong. Ang high, taas na siya, pero mas taas tong higher. Pero mas taas pag yun tong highest. Puros high, pero mas taas tong higher ay kinatasan ka tong highest. O na nga tong yukbo o veneration. Pagtahod nga balaanon ngadto sa mga santos, lakip na sa ilang mga larawan, munay high na to nga yukbo. Ya, sa atong inahan, sanglit inahan man lagi siya, kinahanglang ipa-special po nato kay diya sa pamilya, kung maghiskot og ranggo, hierarchy des pamilya. Primero ang labaw mo man jud ang amahan. Sunod ang inahan. Ayan na dayon mga anak. Yes, mga anak pod sunod pod gikas magulang, paingon na sa manghod. Mo nay hierarchy des pamilya. Nya kay sa atong pagtuo si Mama Mary inahan man sa atong pagtuo. Inahan gud pod siya sa atong manunubos. Mo nang espesyal pod ang atong pagtahod ganiya. Pero dili na pagpakadiyos. Unya unsa man jud lig-on natong gibasihan nganong special nga pagtahod o veneration atong ihatag ni Santa Maria. Naana siya sa pasahon Ebanghelyo gyud, no? Nasa San Lucas kapitulo 1 bersikulo 48. Nga ang anghel gyud nga si Gabriel namulong ngadto kang Santa Maria. Sa Grego sa Grego nga pagkapamulong kay Charitomene. Nga buot ipasupot nga ang kanabang hubad gyud nga pinaka kanang duol, no? Kundi mangali takdo gyud. Ang hubad nga pinaka duol kanang pag-ingon ni sa anghel nga si Santa Maria kay Charitomene, no? Sa Grego, no? Ang hubad na sa in English na duol kaayo sa takdo, kundi magay mo takdo gyud kay lisod lagi na usay maghubad-hubad ta. Muna puno ka sa grasya. O puno ka sa grasya. Hindi na San Lucas 1:48, San Lucas 1:28, no? Di ko na lang paklion kay malang na yung mapakli-pakli pa ko sa Biblia. Pero I know nga kamong nagsusi na amoy Biblia diha tanawa dayon. Ang binisya na to ana lagmit mingon rang nga gikahimutan ka sa Dios. O pero katong sa duway rim sigud puno ka sa grasya. Una puno sa grasya si Santa Maria namulong diha sa San Lucas 1:48. Nga mo nang ingon ta nga dili self-serving kay kadtong iyang gipamulong with giya to na ang Espiritu Santo anaan niya gigiyahan siya gunsay mga pamulong niya. Niya diya sa Lucas 1:48 gyud niingon siya nga sukad karon ang tanang kaliwatan mutawag kanakog bulahan, no? Tanang kaliwatan sa tupa apil na tong kaliwat sa panahon nga wala pa siya, wala pa siya matao. Itong panahon nila ni Abraham, panahon nila ni Moises, kitanan mang kaliwatan.
mo ila, no, mutawag kaniyag blessed o bulahan. Diya sa Biblia, kita nga mga Kristiyano, kita nga mga nakadawat sa mensahe o ebanghelyo, dayo nagmasinulundon ta, bulahan man ta, blessed man ta. Kita mga Kristiyanos, no, mga binunyagan, mga bulahan tang tanan, no, blessed ta. Pero kung atong itandi unsa ang ka-blessed, ang pagkabulahan ni Santa Maria o kanato, makaingon ko, espesyal ang kang Santa Maria ang iyang kabulahan. Nga naman, unang-una siya mo'y napilian sa Dios nga ipakatao ang bugtong anak nga atong Ginoo. Diha kaniya, no, sa iyang taguangkan, misulod ang Dios aron mukuha og kinaiyang tawhanon. No, espesyal siya. Dayon na mabdo siya nga dili pinaagig lalaki nga unod nun. Nagmabdo siya, lalangyod sa Espiritu Santo. Mao nang special siya, di ba? Mao nang special nga veneration po ang atong gihatag niya. Dayon, it is a command gayud. Sugo gayud, base sa iyang gipamulong. Diya sa Lucas 1:48, nga sukad karon ang tanang kaliwatan mutawag kanakog bulahan. Kinsa mang babayhana, kinsa mang tawhana be nga dunay instruction sa Biblia nga ang tanan kinahanglan yun mutawag kaniyag bulahan. O ako, basa-basa na kus Biblia, wa mang yung ko'y nabasa nga kamo karong naminaw, kinahanglan mutawag mo na kog bulahan. O hasta po to silang Moises, hasta po to silang Abraham, kinahanglan mutawag na kog bulahan. No? Wa gyud ko'y nabasa, ikaw karong naminaw ron jabi. Na kay nabasa sa Biblia nga ikaw gun sa imong ngalan panilitan Trapulano. Na ba kay nabasa diha Trapulano nga kinahanglan ang tanang kaliwatan mo ila ug mutawag kanimo blessed. Pero si Santa Maria naagi tay mabasa niya ang iyang gipamulong dili to self-serving nga iya ra gyud tong kaugalingon nga naman maulaw pud unta siya kung iya ra kaugalingon. Unya kay nag-ingon man ang anghel nga siya puno sa grasya. Sa ato pa mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, kadtong pag-ingon niya nga sukad karon ang tanang kaliwatan mutawag ka na kog bulahan o blessed. Liman ka, tanang kaliwatan. Pato panahon pa lang Abraham ni Moises, hantod karon sa panahon mo ilagyo niyag bulahan, mutawag niyag bulahan. That is a command. Muna nga espesyal, labi na kung masayod yun ta sa tibuok yun Mariology mga higala. O, kung magtuon tag doktrina ng Katoliko, naamay ka ng gitawag og Mariology. Matun-an nato diha unsa kayo mga kabulahanan nga naangkon sa atong inahan sa pagtuo, Santa Maria. Ang iyang pagka-rayna sa langit, ang iyang pagkainahan sa Dios nga war ba po na masabti, kanang pagpasaka niya nga to sa langit, Assumption of the Blessed Virgin Mary. O, daghan ka ng mga gitudlo ang atong simbahan. Sa iyang kabulahanan niya, wa gani po na masabti mo nang kita po sa Catholic Faith Apologetics. Ningkamot po taon daw sa magkalisod pagalitag panalipod anang mga pagtulon-ana. Kinsaon tao ragod po ta. Di good po basta-basta na mga muakusar ka na mga taki ka na mga mengomentaryo parehas po na tao na to og na mga mayang laki po nila mo atake di maglisod po tag dipinsa, di ba? Mo man ay tinuod. Ako as a Catholic faith defender, as a Catholic faith apologist, di man gyud ko moingon nga sayon kay ning kwan panalipod sa pagtuo pagkalisuraan niyo magutaw pa tungulo. Okay, parehas rata. Og kanang samaragunas boxing. Ang boxing, di ba na lalim? Bisan pag imong pangutanon sa Manny Pacquiao. Maing laki siya, pero di lalim, oy. Masakitan sab siya. Maigo sab siya. O inani po ning atong panalipod sa pagtuo, dili ni sayon. Pero tungod sa gugma, bahala nagdi sayon hato yung buhaton. Mo niya itong gibuhat karon. Muna special veneration niya ka na nga itong yukbo ni Santa Maria dili lagi na pagpagka-Diyos. Special lang nga veneration niya sa ubang mga santos veneration lang.
So karon mga higala, mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, anhin na taron sa mga tudling sa Biblia isip prueba nga naagyoy yukbo nga dili pagpakadiyos kundili espesyal lang nga veneration or veneration lang o pagtahod ba, balaanong pagtahod. Una, luksos at adritso mismo sugod ko sa daang testamento, akong sugdan og bag-ong testamento gyud. Kaya aron masagang natudaan kanang ato mga igsuon nga dili Katoliko, for example nga moingon nga kinahanglan veritas ang imong gamitong kapasikaranan New Testament yun kanang niagyo sa New Covenant ay pagkutlo-kutlo atong Old Covenant. Kanang diritso gyud kay panahong Kristiyano naman ta sa ato padre gyud kutlo kung mahimo sa New Testament. Kay umiyo mo kutlo kas daang testamento na may gipangwa na gud ato. O nang siguro gyud nga kanang Kristiyano gyud amo nang mo diritso sa ako diri sa New Testament. Ay hara ko mo balik kay ang ato pong baruganan dili biya pud New Testament ray kutlo na to kay kinapulo kasugo bitaw binding manggihapon na. Di ka mangawat, di ka magpatay. Di ka maibog sa dili nimo asawa. O naamanas na pulo kasugo naamanas daang testamento pero binding manggihapon na. O na nga pwede gapon ta mukutlog daang testamento. Basta kay applicable gapon sa bagong testamento. Pero mukutlo sa kog New Testament kay parang masagang natudaan, no? Moingon sila nga wa man sa New Testament. Unaan na sa New Testament. San Lucas Kapitulo 10 versikulo 6. San Lucas Kapitulo 10 versikulo 6, no? Timan nga kining version nga akong kutloon ang maayong balita Biblia. O kanang Good News Bible nga translation nga gihubad sa Binisaya. Lucas 10:6. Mao ni ang atong babasa, no? Akong iklaro ninyo ang hubad kay kung maghiskot ko tag hubad-hubad sa Biblia dili man managsama. Of course kung sabton maora. Pero diri ko mo kutlo sa maayong balita Biblia kay klaro man kayo pong terminong gigamit din na mabasa man yun ng pulong yukbo. Kay niala kita sa yukbo nga atong ipamatuod ninyo nga naay yukbo nga dili pagpakadiyos, pagtahod lang o balaanong pagtahod lang ang buti pasabot. Okay, San Lucas 10:6. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Unsa ko no? Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Mo ning gikutlo nato ni nga hubad kay mabasa man ang pulong yukbo. Hindi mo po ni dautan, no? Nya kung naa ako ni mahigugmaon sa pakigdait, kining mahigugmaon gud sa pakigdait usama ni sa kinaiya sa usa ka taong balaan o santos, di ba? Kay kung santos gay kamay gyud kag batasan. Di ba? Mahigugmaon jud kag pakigdait. Kay naabagoy santos niya mahigugmaon o kasamok. Dili na po na, no? Mayong gay kag santos, mahigugmaon jud pakigdait ng santos. O kung naa ko na yung mga taong ingon ana, sa to pa, kung naay mga taong santos o balaan, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Sa ato pa di ay yukbo anday nato mga santos kanang yukbo sa pakigdait. O usa na sa kanabang usa na sa hinungdan nganong mo yukbo ta og mga santos o larawan sa mga santos, larawan man atong giyukbuan kay siyempre og wala na sila diri di ang ilan na lang larawan mo atong yukbuan. Pero ang atong giyukbuan jud kadtong gilarawanan. Parehas ra gud na kung pananglit na kay hinigugma.
O na ba kay inahan nga imong gimahal dayon ning panaw nas laing kinabuhi di ang iya nalang picture mo imong lukalukan diha o imo bakhang imong ibutang diya sa frame nga mo imong tan-aw-tan-awon para mahinumdum ka. Di ba? Ang iya na lang larawan mo imong yukbuan pero dili lagi yukbo nga giila nimong Dios na. Muna yukbo sa pakigdait. May og dispensa na dugay ko kay ako sang gipili diri sa unahon na okay kay pagkadaghan ra ba ning teksto diri. Unahon yun ako itong mga pinakabugat-bugat kayo. Sunod, mayong kuan gihapon sa New Testament gihapon ato kutloon. Although naay daghan sa daang kasabutan pero kutloon sa nako ning sa New Testament. Sunod ang Buhat Kapitulo 16, versikulo 29 ug 30. No atong usbon, Buhat Kapitulo 16, 29 ug 30. Ako ning unahon ning New Testament kay parang katong mga naminaw ron nga nasupak anang yukbo natos mga santos. Nga di na kaingon ba nga Old Testament man na. O gini New Testament yun ha. Buhat 16, 29 ug 30. Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga. Unya misulod siya nga nagdagan og miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo og ni Silas. Unya sila gipagawas niya og gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Ang tinugyanan sa karsel kuno nangayog suga, unya misulod siya nga nagdagan og miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo og ni Silas. Si Pablo og si Silas diri giludhan, no? Giludhan, nagkurog pagani. Si Pablo og si Silas giludhan aning tinugyanan sa karsel. Og unya unsa man nga klase nga pagluhod? Na siguro nato nga luhod ni nga pagtahod lang o kanang gitawag nato balaanon ba nga pagtahod kanang veneration ug mo mangali isaktong hubad ana lisod ko kun sa takdog nga binisayaan ang veneration o nga sa Grego dulia. Napre ako sa ding isgutan gamay ng mga terminologies kay nakahimamat mong kog dili mga Katoliko nga sidihang gigamit nako ng term nga latria, hyperdulia o dulia. Unsa toy gisumbalik dasda sa usa ka dili Katoliko nga ni sulay og repute, ni sulay og supak sa akong gi-explain, akong gipadayag niyon siya. Gama ra man nas Katoliko na. Asa man nas Biblia mabasa ng latria, hyperdulia og dulia. Unsa akong gitubag, ingko, Brad, kinahanglan pa ba gyud nga tanang termino basahon gyud letra po letra sa Biblia? Ug sa kinahanglan gyud. Bimangutana kuno ko. Tuo ba ka anang monotheism? Monotheism. Ang Grego man na nga pinulungan. Monotheism. Mabasa ba ng kuan ingko, ang utana po dito, sa may but pasabot anang monotheism. Siya kabalo man po siya tubag ang pagtuo nga usalang ang Dios mo nay monotheism. Yawa mo tuo ba ka nga usaray Dios? O tuo sa to pa tuo ka anang monotheism nga usaray Dios. So kanang monotheism mabasa ba na sulod sa Biblia? Niya lain pa katong sa lain po na akong amigo nga
born again nga tuo pog Trinity. O mabasa ba ng pulong Trinity sulod sa Biblia? Dili mabasa ang pulong Trinity sulod sa Biblia, pero ang gipasabot na as Biblia. O ingon na, mahimong dili ka motuos termino. O mahimong dili ka motuo ang termino nga Trinidad o ang terminong monotheism. Pero ang buot ipasabot, gituhuan nimo kay naas Biblia. Kay kanang monotheism, God buot pasabot, usa lamang ang Diyos, naman sa Biblia. Pero kanang word gyud nga monotheism, a belief of one God, ay wag na, di na litra por litra siguro mabasa nimo. Monotheism siguro na mabasang mono, pero kanang ikumbay ng monotheism, wag gyud tay kuana na. Mabasa litra por litra gyud. Kanang pulong Trinity. Pisan pa kana pong purgatory, hinon dili purgatory atong topic. Kaya mao man na kanang pulong purgatory, di mo na mabasa sulod sa Biblia, pero ang buot ipasabot na sulod sa Biblia. Hindi sa na mo atong topic ron. Diri sa buhat 16, 29 ug 30, si Pablo ug si Silas giludhan. Pero dili man ni luhod nga pagpakadiyos. Kini Katoliko, kay Katoliko mo man gini original nga simbahan, aduna gyud katungod mo paliwanag mo pasabot ug unsay buot pasabot anang pagluhoda. Mao ni ang pagluhod nga gitawag nato og veneration. O dili ni kadtong latria nga simba nga para ra gyud sa Dios, kay kung para sa Dios ning pagluhod sa tinugyanan sa karsel ngadto ni Pablo ug ni Silas, kinahanglan yung badlungon ni Pablo ug ni Silas o ang gibuhat sa tinugyanan sa karsel. Samas gibuhat ni Pedro. Samas gibuhat ni Pedro sa dihang kadtong si Cornelio miyukbo o misimba kaniya. Unya sa pamalandong sa balansi ni Pedro yukbo man nga pagpakadiyos. Gibadlong dayon ni Pedro si Cornelio kay naapod sa huna-huna siguro no ni Pedro nga basig natakdan po ni si Cornelio ba sa gatong nahibaw-an yang mga tao nga naguna-huna nga ang mga apostol kuno mga Dios kunong nanaaw sa langit kay nagmilagro man. Di ba na basahar yun ng baharag yun ng mga higala, mga igsuon ko kanang Acts of the Apostles. Basa di ba na mga tao diha nga naghuna-huna, ilarang kaugalingong huna-huna, wa sila tudlois mga apostola, wa sila tudlois Ginoo, naghuna-huna lagi sila ilang kaugalingon. Natungod kay nagmilagro ang mga apostol, naghuna-huna na sila, mga Diyos, tanaw, gikas langit. Murabag katupong panahon ni Moises ba, nga si Moises, gipahimo o larawan sa bitin nga tumbaga. Nya kinagmilagro man kay laliman ka, mututok lang sa bitin, bisag napaakan kag bitin, di ka mamatay. Di mo sila milagro ni. Ang Diyos nagmilagro pinaagis larawan sa bitin. Dili noon ang bitin nga tumbaga, larawan sa bitin, dili noon kadtumoy nagmilagro. Ang Diyos gigamit lang tong larawan. Inana ba? Wala ba katugong pras atong sinina o sidsid sa Ginoo nga na nakahikap ng masakito na ayaw. Inana ba? Nga magmilagro ang Diyos pinagi og butang. Dili kay ang butang gyud mo'y nagmilagro. Moingon na. Munya katong larawan sa bitin nga tumbaga kay milagro lagi kay bisag mapaakan kag bitin di ka mamatay mututo ka. Unsa may gihimo sa mga tao, ilan ang gihimong Dios tong larawan sa bitin nganlan ang gilingalan sa ka Dios ni hustan basahar gud ninyo ng Old Testament about anang bitin nga tumbaga kay gamit-gamiton man nato sa pagkutlo nga dili daw tan ang paghimog larawan basta di lang himuong Dios. Giunsa man sa mga tao. Ang instruction sa Ginoo, himuan na Moises kanang larawan sa bitin din, patutuka lang, patanawa lang ng mapaakan sa bitin. Parang di mamatay. More na instruction sa Ginoo, pero unsa may himo sa mga tao. Nandugay kay kinisigurong way pasensya ba? Ina magbuot gyuning tao ba nga? Unsa pug ka Dios di mo kang pakita namo? Sa ko hitsura nimo God? Di kini bang magbuot ba gyuning tao ba? Di man magpakita ang Diyos nila gun sa dagway, ilang gihimong Diyos na hinoon, katong larawan sa bitin. O larawan sa bitin nga gipahimo sa Diyos ni Moises, mo na gihimo nilang Diyos, nganlan pagyugaan sa ka Diyos. Unang nasuko ang Diyos, wa man ko mag-ingon ninyo,
nga himuong Diyos ninyo ng larawan bitin. Anong inyo man ang himong Diyos mo, nagsuko ang Ginoo, iya ra pong gipaguba. Pero timan ang Diyos mo gasugo ni Moises nga himuon tong larawan bitin nga tumbaga. O buto sa kaso ni Pedro o ni Cornelio. Kay mo man gamiton po, nakahinumdum ko, naka-apil ko ka ng dialogue sa pagtuo sa una sa laing istasyon. Na ato'y Church of Christ, membro sa Iglesia ni Cristo nga katong nituo nga si Cristo Dios. Nakahinumdum jud ko, nakalimot lang ko siya ngalan. Iya kong gipangutana. Iya ang manggong gigamit ng buhat Jes. Nalimot ko sa bersikulo. Basta naanas buhat Jes. Nga kaming mga Katolikong God, yukbo man sa mga santos. Nga naamang kuno diya sa buhat Jes nga si Pedro mi badlong ni Cornelio sa dihang miyukbo o misimba si Cornelio ngadto ni Pedro. Di akong gi-explain dito nga kanagong kaso diya sa Acts of the Apostles sa buhat. Nga timan to nga si Cornelio ni anang higayon na wala pa matudlo sa hingpit nga pagtulunan mahitungod sa Kristyanismo. Kaya ang iyarang na master, ang iyarang nahibawan, although murag buutan siguro to na, no? Maing tao man na si Cornelio. Pero ang iyang master nga nasayran, katong daang tinuhuan, itong tinuhuan sa mga Hudayo, Jewish religion. Kanya ka na kung himuon kang Kristiyano, konvertihon kang Kristiyano, walihan man kas pagtulunan ni Kristo. O unsay wa ni mo makatuni sa pagtulunan ni Kristo, kinahanglan masayod ka. Nya napamati siguro sunahon na ni Pedro ni atong higayon na nga kinis Cornelio natakdan pagyud ni atong mga tao nga nagtuo nga kami mga Dios na naaw gikas langit kay nagmilagro mi. Mao na nga sa yukbo ni Kuan ni Cornelio gibadlong gid siyang Pedro kay kung sakto ang hunahuna ni Pedro nga ang paghuna-huna ni Cornelio nga siya Dios nakatong iyang yukbo pagpaka Dios. Natural badlungon yun ni Pedro si Cornelio kay di man Diyos si Pedro. Bisag ako naman nakita na ko ron palitan ako to si Pedro. Pagkakita na akong Cornelio nga kining iyang simba nako pagpaka Dios man Natural badlungon yun ako si Cornelio kay di man ko Dios. Mao na hitabo. Kay kung naswanto pa lang unta sunahuna ni Pedro nga katong yukbo ni Cornelio pagtahod lang do, veneration lang do, dili yun niya badlongon. Hindi yun niya badlongon si Cornelio. Sama aning tinugyanan sa karsel nga miyukbo. Tinugyanan sa karsel nga miyukbo ni Pablo og ni Silas. Wala man badlungan ni Pablo og ni Silas. Ang tinugyanan sa karsel. Gani unsay gipamulong din sa tinugyanan sa karsel. Maganig na converter man siguro ni. Niingon pagali nisulti pagali. Unya sila gipagawas niya o gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" So therefore na converter din is pagka-Kristiyanos. Kay mo ko andam naman mutuman og unsay pagtulon ang Kristiyano. "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Okay, mga igala, maginikanan, napagailaing tekstuan ni dito sa Revelation, gatong anghel pod. Pero lahi di sa kumo, hilabot ato. Kay apikin na pong oras, mga 10 minutos na lang. Mga igala, maginikanan, mula pasta sa oras diri, no? Mga alauna 5 siguro tamo human, kay nalapas po itong sa katulamanon ganina. Dayon ang advice po diri sa atong amigo, sa Pikas Lawak nga pwede po ta mulapas. So mulapas lang tab mga 5 minutos. Wa man ta makasugod godayon og sa oras gyud nato ganina mo nang mulapas po ta gamay. Unya pasensya gyud kay wa pa ko kakutlo pagkadaghan ba ning tudling diri sa Biblia nga akong ipamatuod ninyo. Pero kung namina mo sa atong tulmanon ni adto pagyud, ibalo na mo unsa kay ni mga tudlinga. Sabi na itong tulumanon pa nato sa Pikas Istasyon sa una. Murag detalye gyud to.
Okay, kutlo ta. Hinahini na tag kutlo kay murag nalimot po ko atong usa ka bersikulo sa New Testament. Ngawa na ko mabutang diri pod sa akong guide. Pero kato igo na to. Pamatud bisag duha lang gay ka bersikulo basta naa lang gyud tay gibasihan, prueba na kaysa kuan pagali sa syllogism pa sa kanang argumentation and debate. Bisan pag duha ra imong premise nya lig-on kayo. Duha ra ka kanang imong pamatuod, no? Premise 1, premise 2, basta bugat na. So pwede na ka maka-conclude ana nga katuhuan tungod sa imong kuan basihanan. So bisag duha ra do ka bersikulo nakita nako, tin-aw na to kay alang-alang man og supako na to tong bersikulo ha. Kay duha ra ka buk bersikulo. Yung ka nga adik kumutuo ana beritas kay duha ra ka bersikulo pun ipahimo ang pulo. Kay ngano giingon beres Ginoo nga kinahanglan jud pulo ka bersikulo akong himuong ebidensya ayha tuhuan. Magkatawanan na po na. Kay mingon day katong duha day di tutuhuan na to duha ka bersikulo kay kinahanglan jud pulo ka buok. Okay, laing tudling mukuto na ko kay daghan kay diri sa Daang Testamento kay sa gikaingon ko na basta muuyon ra pod wala sa Bag-ong Testamento pwedeng kutloon na to na. Wala man ni wala Okay, kana manggaling for example kana igpapahulay gamiton sa mga igsuong Adventist. Naaman nas Daang Testamento pero gipadayon po na nila sa New Testament, di ba? So dili imo na tong rason basta naas Daang Testamento di na tuhuan. Depende, no? Depende sa unod unsay istorya diha. Kay og kadto ng halad-halad nga dugoon, dili na gyud na kay wa na sa panahon sang Kristiyano kay ang dugo naman ni Kristo mao na may kabayranan halad gyud sa ato mga sala. Pero kanang pagyukbo nga pagtahod alang sa mga santos, padayo na. Kay naay duha ka tudling nga atong gikutlo, lig-o na tong prueba alang-alang namang miyong kagdi kumutuo na kay duha ra ka bersikulo. Di wa na natutuho ang Biblia bisan pagalig usa ra ka bersikulo. Makabasa ka pananglit og usa ka bersikulo nga ang Dios usa lang. Di ka mutuo kay usa ra ka bersikulo. Okay, mga igala, lukso ta dito sa Old Testament sa ikaduhang Samuel kapitulo 1 bersikulo 2. Ikaduhang Samuel kapitulo 1 bersikulo 2. Sa ikatulo ka adlaw miabot ang usa ka tawo gikan sa kampo ni Saul. Gigisi niya ang iyang biste o gibutang aglapo kang iyang ulo aron pagpakita sa iyang kasub-anan. Mihapa siya sa atubangan ni David agig pagtahod. Grabe ni, sobra pa ni luhod, hapa gyud. Murag katong kinaraan gyud nga yukbo ba nga sama ng kanang kasagarang buhaton sa to mga igsuong Muslim sa ilang pagyukbo, di ba? Murag mohapa, no? Na po na sa Biblia. Kay kanang yukbo go di man kay usara ka matang, di man kay luhod na ay hapa. Nagali yukbo nga magtindog ka. Depende man sa imong porma. Unsa man pananglit nga kanang yukbo nga magtindog ka, pananglit naglingkod na mo tanan. Dayon na ay naabot nga dakong tao nga atong respetuhan tahuron. Unsa may atong himuon, muluhod ba ta aron sa pagtahod, pagrespeto? Di ba tindog nakaagi ko ana? Nga sa among room ba to nga nay naabot maestra ba to o supervisor, ni gipatindog mi sa among maestra isip pagtahod. Una gali ka na galing pagtindog nga pagtahod. Pero dinhi hapa gyud. Mihapa sa atubangan ni David agig pagtahod. Sobra panis luhod. Hapa gud. Magkabuling gud taon tag muyukbo tab na maghapa ta. Buling atong sininaw eh. Unya kini nindot kay ni. Sa 1 Chronicles chapter 29 verse 20. Sa
Sa King James Version niya, hubad protestante ni kanang King James, hubad protestant man na. 1 Chronicles 29:20, no? 1 Chronicles chapter 29 verse 20. And David said to all the congregation, Now bless the Lord your God. And all the congregation blessed the Lord God of the fathers, and bowed down their heads and worshiped the Lord and the King. Laliman ka? Ingon si David ngadto sa kongregasyon. Now bless the Lord your God. Panalangini, O Diyos, among Ginoo. And all the congregation blessed the Lord God of their fathers, and bowed down their heads. Miyukbo, giduko nila ilang mga ulo. Worship o gisimba ang Ginoo. Worship the Lord and the King. No, gisimba ko no ang Ginoo ug ang hari. Kinsa maning hari diri si David. So ang Dios gisimba ug si David. Pero atong i-qualify nga kining simba diri sa Lord mo ni katong kinatasan, but pasabot ani. Pero usara gigamit gali sa King James gali usara kapulong gigamit worship the Lord and the King. Nya ang Katoliko may mapasabot ani, siyempre kining worship diri sa Lord katuning pagpakadios kay Dios man. Pero kining King diri adik tahor na ang buti pasabot ani. Pero gigamit ng pulong worship simba, ang gisimba diri ang Dios ug ang hari nga si David. Liman ka mga igalang, anong wala man ni mabasahi sa mga igsuon na itong kanang anad kay Biblia. Itong mga igsuong protestante, anad kaya ng Biblia. Pero nga nung wa man ni mabasahi o kung nabasahan ni dili ni apilog tudlo. No? 1 Chronicles chapter 29 verse 20, no? King James Version, hubad protestante pag yun yung hubara sa Biblia, mga igala. No? 1 Chronicles 29 verse 20. Gi-worship, gisimba ang Diyos ug ang hari. Nya diri sa hubad Katolikong maayong balita Biblia, parang dito malibog, gi-qualify, gimo ni diri ginani paghubad. Unya miingon si David sa tibuok tigom. Aron di ba ta malibog kay basig moingon ng uban sa iyop man na kay parehas di ay nga simba ang kang David ug sa Dios. Dili. Ang Katoliko may pasabot ana ipalahi ganato basta sa Dios kinatasan ug sa hari siyempre veneration lang. Nya diri sa hubad Katoliko nga maayong balita Biblia giklaro gi-qualify ang termino nga gigamit parang masabtan diretso di malibog ang tao. Ngayon diri sa maayong balita Biblia ang binisaya, unya miingon si David sa tibok tigom. Daigan ninyo ang Ginoo nga inyong Dios, ug ang tanan nagdaig sa Ginoo. Ang Dios sa ilang mga katigulangan miduko sila og misimba sa Ginoo, tuk simba ni nga pagpakadiyos ha. Og miyukbo sa hari. O gisimba ang Ginoo o giyukbuan ang hari. Nagilahi lang ang term, pero maurabe ni yukbo rabe ni puros. Nagingon lang simba kay bot pasubot katong simba nga pagpakadiyos katong latria no para sa Ginoo. Pero kining yukbo dire ngadto sa hari no ngadto ni David bot pasubot pagtahod o veneration. Okay no mga igala, gikasubo ko nga di na gyud kapadayon. Ubay-ubay pa mga teksto unta pero di na ta kapadayon kay wa na tay igong panahon. Sa sunod Domingo pohon, dili ko sure nga ipadayon na to ang maong tema. Kay basig na ay unahon na to, no? Basig diretsoon na to ang mahitungod sa Pasko. Pero depende lang, di lang ko mo sure ninyo kung sa topic na to. Kaysa ako nang giingon, depende na kung sa i-prioritize sa Espiritu Santo niya ng adlaw.
Kay ato man yung giampo kanunay nga kining atong tulumanon. Ato gyung pangayon ang Ginoo nga sa matag sibya na to nga giyahan yun ta sa Espiritu Santo. Na dili ata kabuot manggod. O kung sa iyang giya anang adlaw. Hindi ita kabuot kay usahay mayon ta Ginoo mo ni akong buhaton. Nya pagabot sa panahon ayaw kini may buhata. Hindi kita kabuhot. Kaya mo man na yung gitudlos Ginoo na to sa Lord's Prayer. Your will be done. Ang pagbuot sa Diyos mo gaya itong unahon. Dili ang atong kagalingon. Okay no mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw. Ako sa gyapon moingon sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mama Mary. Mga kadagkuan sa atong simbahan. Sa atong mga bayani sa pagtuo, mga santo sa langit, mga anghel. Hina lamang inyong ubus nga alagad sa mong tulumanon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa Pikas Lawag Tani Luod o Taxi Lumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Anita sa itong mga serbisyo publiko, alang karong buntaga. Public service announcement mga kasama. RMN Servicio Publico. Nasa linya sa telepono, good morning. Morning, sir. Okay, good morning kasamang Mardy. Sa iyo, ani mo nagmata. Maayong buntag sa tanan pod nga tigpaminawan sa imong programa. Yep. Natay public service alang sa mga taga-Istaka, no? Mga kaigsuunan na to sa Istaka. Nga ang kapilya sa Istaka tunay pagahimuon nga Bible exposition matag Miyerkules, no? Matag gabi ni kasamang Mardy, no? Bible exposition matag Miyerkules magsugod alas 7:30 ngadto sa alas 9, no? Atong usbon. Matag Miyerkules alas 7:30 taman alas 9, no? Bible exposition diya sa kapilya sa Istaka nga diri kaning duol galis tulay kasamang Mardy. Kining sa Rizal Avenue niluyo sa simbahan. Sa duol na tulay diya, no? Sa St. Michael Archangel man, no? Chapel, no? Og ang tumong aning Bible exposition mao ang pagdasig sa mga igsuon nato nga nabiktima anang drug addiction gani kasamang Mardy. Nindot ay nagtumong. Pagdasig sa mga igsuon nato nga nabiktima ng drug addiction ug dili lang ka drug addiction daghan pa, no? O kanang mga basta nagkadaiyang problema sa atong katilingban ron, no? Atong tun-an unsaon pagdasig nato sa pag-undang ana mga dili maayo nga mga buhat. Kana lang kasamang Mardy, daghang kaayong salamat. Yep, sir. Salamat sad. Way sa payan pod. Nindot to? RMN Servicio Publico. Bible exposition mga kasama. Nindot to. Matag Miyerkules. Nindot na kay murag tabang po na ba nga makabig, no? Itong uban labi na itong nagumon sa droga. Nindot ilang tumong mga kasama. Nakadaig ta. Pasod na to kay paibalo importante na may para paibalo atong mga igsuon nga kinahanglan ana. Hello, sir? Hello. Hello, Kasamang sir. Ariel. Live na ka, sir. Live na. Maayong buntag kasamang Ariel. May buntag po diya. Og maayong buntag po sa tanang mga suking tigpaminaw, no? Sa imong sipak kayong tuluman, no? Ang straight to the point. Padayon si Silbert. Okay, kining atong pahibalo kasamang Ariel, sumpay ni atong ipahibalo po sa tulumanon ni kasamang Mardy kagahapon, no? Sa iyang tulumanon. Kay mubo ra man guto na to madugangi gamay kay pikin na po diyang oras munang gimubo lang na to. Okay, pwede na i-shoot ni mo tanan eh. Salamat kayo kasamang Archer. No? Ay, sorry. Kasamang Ariel. Okay, pahibalo ni, no? Akong subliyon, then dugang lang gamayng kanang wala mahisgutin ako kagahapon sa pahibalo sa programa ni kasamang Mardy. Okay, sa tanang taga-Istaka, no? Pahibalo ni sa tanang taga-Istaka. Pero dili lang diay taga-Istaka ang giawhag ani, no? Welcome ang tanan, no? Sa usa ka
ginahimong Bible exposition matag Miyerkules sa kapilya sa Istaka, no? Diri sa Luyugyot sa Katedral na Rizal Avenue man na dito dapit tumoy nga duol na istulay na diha ang atong kapilya sa Istaka nga gitawag og kapilya sa San Miguel, no, Arcangel. Okay, matag Miyerkules doon natay ginahimong Bible exposition, no, alas 7:30 sa gabi, no, magsugod paingon na gyud alas 9, no. O giawhag ang tanan, dili lang kay mga Katoliko, pwede dili Katoliko mo apil, pwede pod sa gikan sa laing barangay, no. Welcome na siya sa tanan. Then ang format ani exposition, then pwede din mo dawat og kanang question and answer or a sort of open forum. Well, ang katuyuan ani, subliyon ako itong gihiskutan ako kagahapon sa programa ni Kasamang Marty. Ang katuyuan ni mao ang kinibang pagdasig, no? Pagdasig sa atong mga igsuon nga nabiktima ng drug addiction o uban pa nga mga problema sa atong katilingban karon, no? O kani pong mahitungod sa problema sa kining disunity kanang panagbahin-bahin ba nga wala ta magkahiusa. O hisgutan po na nga aron mahiusa ta para malikayan nato ng divisions, no, panagbahin-bahin. Mo man ay gusto sa Ginoo nga maghiusa ta ug unsay mga kinahanglan natong mahibaw-an ana diha na natong mahibaw-an sa atong exposition. By the way, kagabi Miyerkules man kasama nga Ariel o nasugdan na namo og naapami sa mga preliminary expositions, no? Preliminary expositions, mga himuon nato na mga tulo ka Miyerkules, no, kay mo pa may pagsugod. Then human sa mga tulo ka Miyerkules nga preliminary expositions or pasiunang mga pagpadayag, sugod na dayon ta sa exposition proper. So kana atong giawhag, no, welcome ang tanan, no. Salamat ko gabi kay naagali dili taga Istaka ni apil, no, na taga Ricayas o na sa uban pong may Central Barangay ba to. Okay, so kana lang, no, ako usbon giawhag ang tanan nga motambong sa atong ginahimong Bible exposition matag Miyerkules sa Istaka Chapel, no, sa St. Michael Chapel. Matag Miyerkules sa gabi alas 7:30 ngadto na sa alas 9, no, sa kagabihon. Kana lang kasamang Ariel. Sige, kasama Silbert. Okay, Salamat. salamat. Salmo 74, tudling 1 ngadto sa 9 atong basahon. Nganong gisalikway mo man kami sa ingon ni ini o Dios? Mapungot ka ba sa imong katawhan hangtod sa kahangturan? Hinumdumi ang katawhan mo nga imong gipili kaniadto. Og gilukat mo gikan sa kaulipnan aron mahimo nga imong panayng panulundon. Hinumdumi ang bukid sa Sion nga imong gipuy-an. Ngari og lakaw ibabaw ni ining nagubang kabalayan. Gilaglag sa among mga kaaway ang tanan diha sa templo. Ang mga kaaway mo nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo. Giilog nila ang templo. Gilang gipakahayab ang kaugalingon nilang bandila. Ingon sila sa mga mamumutol o kahoy nga namutol pinaagi sa wasay. O gilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. Gisunog nila ang imong templo
o gipanamastamasan nila kini. Gipanamastamasan nila ang imong Pinoy anan. O gikuba nila ang tanan. Mihukom sila sa paglaglag kanamo sa hingpit. Gisunog nila ang tanang tigumanan alang sa Dios sa tibuok nasod. Ug nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. Wala na'y propeta ug walay usa kanamo nasayod kung mulungtad ba kinig tukay. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga kinikanan, mga kasama, mga tinahod nga tigpaminaw, sa gihapon, kining ubos tiyong galagad, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Mupadayan na sab sa atong naandang tulumanon, no? Matag Domingo. Nga magsugod gayod, no? O alas 12 sa kautuhon. Ngadto sa alauna sa hapon. O matag Domingo magini. Tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Mga ginikanan, mga higala, mga suking tigpaminaw, sige hapon, ay inyo kalimti nga kining atong istasyon, no, RMN Dipolog DXDR 981 AM, o diya sa online internet, makita og madungog sa rmndpolog.weebly.com. O di ay tuod, no? Taod-taod nang malimot ko og pahibalusab sa website Good ni Veritas, no? Kining ubos nyo nga lagad. Naman po tayo kaugalingong website. O ang veritas899.weebly.com, no? O veritas899.weebly.com gani sa maong homepage sa atong website. Napod tayo link, no? Icon din. Maklik ninyo diha kung gusto po mo punta din diretso aning website sa RMN Dipolog. Okay, no, pizza 25 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2012. O doon na dahi tayo, no, pasubo kaninyo. Gani na dunggan po rin ako ganina. Gipahibalo naman po ni sa tulumanon sa atong mga kauban sa panalipod sa pagtuo. Ang ambihayagi ako program, no, sa tulumanon sa grupo gyud sa Catholic Faith Defenders diri sa Dipolog. Ako ning nadunggan sa mga amigo kauban sa buhat sa pagtuo nga ila po ning ipahibalo kaninyo, no, pahasubo ang atong condolence sa pamilya, no, sa atong usa sa mga amahan sa panalipod sa pagtuo kon Catholic Faith Defenders. Kaya nahimong mayor dito sa Talisay, Sugpo, nga kanhi usa ka Seventh-day Adventist nga nagkonverter sa pagkatoliko taod-taod na, o dugay-dugay na po siya nga nahimong tigpanalipod sa pagtuong Katoliko. Maingon ta usa na kabitirano diya sa pagpanalipod sa pagtuong Katoliko. Si Mayor Socrates Fernandez, no? Mayor sa Talisay, Cebu, no? Ang iyang kapikas, no? Ang iyang kapikas may panaw na sa laing kinabuhi, no? May pahulay na. O na nga gihangyo mo, no? Mga kagalaan. Ito mga gigsuon, no? Kamo nga mo litok sa pipila kapulong sa pag-ampo alang sa kapahulayan kalag sa namatay, no? Ang kapikas, no, hindi magkapikas sa atong usa sa atong pag-amahan dahil sa panalipod sa pagtuo din sa atong nasod, no, sa Pilipinas. Mayor Socrates Fernandez. So condolence, no. Wa man ta kaadto, pero sa akong nahibawan anay kauban nato nga nakaniadto dito si Attorney Miguel Mike Abbas. Uban usab kay doon na po'y paghimon nga board meeting dito ang maong grupo, no, sa Catholic Faith Defenders.
So, mga igala, pag tinakod nga digpaminaw, atong kibasa ang Salmo 74, tudling 1 ngadto sa 9. No? Nga naghisgot mahitungod ni siya sa kining mga balaang simbolo. Ingon sa atong nabasa, bali mura ni siya o pangindahay ba o kinibang tuaw, no? Tuaw sa katawhan sa Dios niya sa daang testamento pa ni siya. Ilan ning tuaw, doon na sila'y mga gipang hisgutan, mga gipamulong nga naghangad ngadto sa kahitasan. Parehas bang ikaw karon diha og doon na kay yango-ngo sa Dios, pananglit naglisod ba ka o wa nagkasabot sa imong kinabuhi, usahay makapangutana ta nya atong pangutan-on ang Dios mismo. Gani usahay murag basulo na nato ang Dios, no? Labi nagdi na ta kasabot sa unsa atong gibati, usahay moingon ta nga ano ba ka? Ano man pong gitugot ni nimo Ginoo nga mahitabo namo nga buutan manunta kayo mi. Nagtuo minimo pero mura magwala minimo tanawa, wa man minimo akatahi. Wa man siguro ka mahigugma namo. O tinuod ba gayud kaha nga naa ka? Ya ang ilang mulo din ang ilang bali but matawag ba na tunig yang o pangindahay o unsa atong term nga gamiton ni ana. Basta doon na sila a sort of kanang para nako mura ni siya og ay sumbong na murag ang takdo gid siguro nga terminong gamiton nato ani. Murag sumbong nila. Ilang gisumbong ang ilang naagian. O kung saan hitabo nila nga para nako negative ni dili maayo. Ilang gisumbong ito sa Dios. Although ang Dios kay balo naman ani, di ba? Pero as a human, as at how kinanglan mo bungat gitag mga pulong. Mo atong kagalingon mo bungat jud para sa gunas pag-ampo, no? Ang mag-ampo ta. Doon natin pangayoon sa Ginoo. Wala na magpasabot nga ang Ginoo wala kahibalo sa atong kinahanglan. Pero sa atong kagalingon kinahanglan mo confess ta, meaning mo paila ta. Dili po nato ingnon nga ang Ginoo nga balo na ka Ginoo sa among kinahanglan, di na kinahanglang mohangyo pa minimo. Muro mo na po siya og kanang pride po ba. Kaya pagpakita sa atong pagpaubos nga ubos ra gyud ta, magpaubos ta sa Dios, unang mubungat yun ta mga pulong. Ipakita ginato, ipakita gyud buhat. Dili lang kay magsalig ta nga maayo man ang Ginoo. Maanan man siya, kay balo siya sa atong kinahanglan. Di na ta mo mag-ampo niya. Murag wala siya, no? Something self, no? Pero kung mag-ampo ta, mo kanang mo simba ta niya. Pagpakita nato nga nagpaubos ta. Niya kanang pagpaubos sa akong naalinggatan diya sa pagtuon o pamalandong sa mga pagtulon aniya diri sa Sagrada Escritura kon Biblia. Kung mag-ampo gali tas Ginoo, magpaubos ta. At the same time, no, sa susamang higayon, mura ra po na siya o gisugo nato ang Ginoo. Pero dili sugo ba nga kanang nagpataas ta? Kung dili, kung mag-ampo ta, magpaubos ta, doon natin pangayoon niya, natural, matandog po rin ang Ginoo na to ug makita niya kung angayan ta o pagbuot niya, bation niya, gusto kini niya ihatag ang atong gipangayo nga makaayo po na to, well, makatrigger ni, no? Sa iyang paghimo sa paghatag sa unsi atong gipangayo niya. Pero hinoon, your will be done muna diya sa Lord's Prayer. Ang iyag yung pagbuot may matuman. Niya usahay pod mag-ampo ta, murag makaingon ta nga wa ta dungga, pero naay katuyuan ang Ginoo nganong ingon ana ang iyang response lang nga murag wala. Kaya usahay pod sulayan pud niya unsa ka laom, no, unsa ka dako nga tong pagtuo. O nga unsa ka haog dili ihatag. Dili ihatag dayon ang atong gipangayo, mawala ba ka ang atong pagtuo. Nabang butangan natog limite ang kining atong pagtuo sa Ginoo. Murag atong butangan og term. Murag term ba?
Murag ka ng, kontrata ba sa usa ka organisasyon o kontrata ba diya sa atong gihimong kontrata diya diri sa kalibutan tali sa lain bang grupo o ingon ana. Murag butangan na tug term ba nga ingon ta nga Ginoo magampo ko nimo mga kaduha mga kalimara o musimba ko nimo kalimara gyud. Dili gali ni budunggon akong gipangayo di na ko motuo nimo. Mo kana pagbutang na tuog limit ba. Dili ingon ana kay sa atong nahibaw-an sa atong pamalandong sa atong pagtuo. Ang tinuod yun nga pagtuo na to sa Ginoo, dili gyud nato butang ang sukod. Buri pasabot, mutuo gyud niya bisag unsa ang iyang response. O mangayo tanyag dili kay dayon ihatag sa atong pagtuo wala ta sugo nga di nakamutuo niya. Kay siya mo'y nasayod sa tanan, siya po'y kahibalo unsaon ta. O mao na. Tinuod nga pagtuo di gyud ta mabutang og sukod. Kay ang Ginoo gud wa may sukod. Ang iyang gugma wa po'y sukod. Pero say aning pagkatawhanon na to di tang kasabot. Pero para nako pamaagi ra pus demonyo ba para mawala nga atong pagtuo niya. Pero salamat na lang kay napruibahan gyud pinagi sa kasaysayan o history nga dunay mga tao gyud nga nakahimo gyud anang klase sa pagtuo ba nga pagtuo nga dili mo butang og sukod. Nabisag nagkalisod sila, giluto sila sa ilang pagka-Kristiyano, pero wala gyud nila i-deny ang ilang pagtuong Kristiyano. Una mga martir gali na to nga gipamatay tungod sa pagtuo. Dili gyud ibahilo ang ilang pagtuo bisan pa sa hulga sa mga nagkadaiyang hulga sa tao, mga igala. Bisan pagpatyon di gyud nila. Di gyud nila isurrender ang ilang pagtuo mo na dili bata mo butang og limit sa atong pagtuo pagsalig sa Ginoo. Or else kay ubot na hunaon mamatay ta pero na may gahom ang Ginoo sa pagbanhaw na to, di ba? Ug doon na may life after death. Yan anong mahadlok mo ta ana. Kaya tanan mga panghitabo diri sa kalibutan, unsa whatever it is, no bisan unsa mga hitabo diri sa kalibutan, iyan ang gitugot. Dili man maayo o maayo, nahitabo na kay iyang gitugot. Ibalo po ta dayon unsa atong paingnan. Kay gitudluan man ta sa atong pagtuo. Ang Ginoo mo hatag gyud og ganti nato. O wala kibalog kanus pero di na importante ang Ginoo na mahibalo ni ana. Pero nahinumdum ko sa usa ka santos pa. Nakalimutan ko lang ang pangalan, no? Nakalimut ko sa ngalan, ining mo basa ta, so di na nato madumduman og kinsa to sa kadaghan sa atong gibasa. Pero nindot ka itong iyang filosofiya pod. Nagkalaw mang iyang pagtuo sa Ginoo. Niabot siya sa kanabang punto nga nakaingon siya siyang kaugalingon nga bisan pag ang Ginoo dili mo hatag nako og ganti. Bisan pa ang Ginoo di kunya paminawon o di niya ihatag nga akong gipangayo. Tungod sa akong hugma niya nga mo lagi dili walay limit. Mutuo lang gyud gihapon ko niya. Na makaingon ko mo nay kung inana atong pagtuo pastila no. Hinduta kayo. Nabagay ito'y santos nga okay ra niya nga panalit magampo siya din dili dunggon sa Ginoo paminaw niya kay wala gihatag ang iyang gipangayo. Napagali noon si Joy malipay pa siya kay buti pasabot na ikono nga ang Ginoo gyud mo natuman. Meaning ang iyang gipangayo di ito para niya. Anang panahon na buti pasabot doon ay gusto ang Ginoo nga para ra niya. Nga dili ito mao ang iyang gipangayo. Nga abot niya ipasabot pa nga ang pagbuot sa Ginoo mao gyud kinahanglang matuman dili ang ako. Para ba itong pag-ampo sa Ginoo ba nga gisakit na siya sa krus. Murag nakabungad siya pulong isip sa katawahanon pero gisumpayan din niya pero ang imong pagbuot amahan mao gyud matuman. Pero murag ni action siya o kuha kining kopa o kitong iyang pag-antos pa. Pero pagsumpay lahi man. Pero ang imong pagbuot amahan mao gyud matuman.
Mingon na ba? Nga kita kung magkalaw mga atong pagtuong Kristiyano no mga higala mga suking tigpaminaw. Di ta magulog pananglit ang atong gipangayos Ginoo murag paminaw na turaw mandunggas Ginoo. Kung atong ibase gyud sa atong pagtuo malipay pagali noon tang ano man. Ay siguro mo ne di niya gusto ihatag nato. Bining buti po sabot mo ne iyang pagbuot. Nga di na niya ihatag. Pero na po'y mabasa nga, bisan siya pangayoon na to niya, ihatag niya. Of course, sa iya ragyapong pagbuot. Pero kung di man ganyan ihatag, para na ko, gisulayan ra ko ana, gisulayan ra tana. Kung mutuo baghapon ta niya, hisag wala ang atong gipangayo. Muna, mga pamalandong nato sa pagtuo ba? Nanglan mo lawm yun atong pagtuo kay kung ang atong pagtuo ko diha ra tataman sa ay salamat Ginoo nga imong gidungog ang pagampo. Kay gihatag man. Na what if no? How about kung wala ihatag ang imong gipanghayo? Mutuo ba ka kagihapon si Ginoo? Magbinutan ba gihapon ka? Nga gakalisod ka man. Kapag si matintal biya kag kuana, imo nang i-renounce ang imong pagtuo. Dili na kamutuo niya kay mao lagi wala gi hadag ang imong gipangayo. Dili mo na mao pagtuo. Kay ang pagtuo nato sa Ginoo bisag magginaunsa ta, madato tag mapobre. Unsa diha? Basta ang atong pagtuo naaara gyud gihapon. Dili man ka atong si Abraham ba to? Nga gisulayan sa Ginoo nga ang iyang anak mo ihalad, mo isilbing patyon, itong higayon na, isip halad. Na wa man gid siya mo balibad gani, wa gid siya mo argue, wa gid niya dibatihang Ginoo nga ano man ka Lord, kinabuhi man na. Nga ako pag yun ng anak. Pero tungod sa iyang pagsalig Ginoo, mo gay gusto sa Ginoo, mo gay mando sa Ginoo niya, iyag yung kituman. Pero gibakwi ra po to sa Ginoo, ara po gidayon. Kay igor naman po siya gisulayan si Ginoo atong higayon na. Ako nang iyang pagtuo, kuan magyud straight magyud. Wa gyud limit. Hindi man gyud ta maka-argue si Ginoo. Present nang moingon sa ato iyang balaod thou shall not kill. Pero naay mga instances sa Old Testament nga mumando din siya kay katulaging higayon na ipakanaog din niya iyang death penalty. Hindi ta ka-question si Ginoo kung nang iyang pagbuot na. Pero kita naging magbuot, lahi na po na. No? Mga igala, mga ginikanan, pag-suking tigpaminaw. Mga igala, pag-suking tigpaminaw, wala pa na ko i-expound katong teksto. Kay inihatag sa tao a sort of reminder no sa kanibang pagtuo na itong kinahanglan kanunay gyud bisan kung ang atong gipangayo diha sa mga pag-ampo daw paminaw na tuwa ta dungga. Kay naay rason naay hinungdan ng Ginoo nganong wala o probably o sa sinungdan niya na sa atong nasayran ay gusto niya nga atong pagtuo lig-on gyud nga masuwayan ta nga manaa magwala ang atong gipangayo ang importante gyud diha nga naa gihapon ang atong pagtuo nga dili ba mawala tungod sa pagsulay bisag unsa kadako kay daghan man gud nahibaw-an nato nga tungod gali sa mga nahitabo silang kinabuhi mga kalisod mo'y gihimo nilang basihanan sa ilang pag-renounce na silang faith, pag-undang na nila sa pagtuo. Deception na no, para gyud sa atong pagtuo. Kining sa Salmo 74:1 ngadto sa 9 no mga higala mga tinahod nga tigpaminaw. Duna ni kalambigitan sa kining isyu nato sa wa pagyud nato gihuman nga tema mahitungod sa larawan. Kay kung atong pamalandungan ning Salmo 74:1 ngadto sa 9, naa nato dinhi mahibaw-an ang usas sa hinungdan nganong dunay mga sagradong larawan o imahen. O kining atong
hisgutan karon naataron nakapunting unsay mga katuyuan nganong ang tinuhoang Katoliko na ay mga imahe, na ay mga larawan. Unsay mga hinungdan, unsay rason, unsay tumong nganong naatay mga sagradong larawan. Niya nga naman kay ang sa atong kong nahibawan, daghang mga Katoliko na miya sa pagkatoliko kay nibalhin ng laing tinuhoan. Kay ang nahibaw nila nga mga istorya o kahibalo nga kuno ang Katoliko naghimog larawan kay aron himuong Dios, magbaton og laing Dios. Ganang giingon des Biblia ba, pagbaton og laing Dios, maghimog kinulit, then yukbuan ingon nga Dios, maghimog laing Dios. Mao man ay gipakatap nga mga istorya nga gituhuan po nila tuod no, gidili man sa Biblia. So kinahanglang biyaan na ito ng Katoliko, kaya ni tinuod, nagtudlo ni balitad. Umuman na ilang hunahuna dahil kay tinuod magigipod, nga ka na galing larawan, himuon ni mo, dahil isipon ni mong Diyos, yukbuan ni mo ingon nga Diyos, ay idolatry yun na, kay usara may Diyos. Kanya ang Diyos, dili man pwede nga kanang binuhat o kamot, himuon na itong Diyos, kanang mga imahe noon sa diha. Kaya ang Diyos, Espiritu, o way sinugdanan ni katapusan, mauna nga dili pwede nga kanang butang himuon na itong Diyos, kay dili gyud Diyos ang usa ka butang nga hinimo ra tong kamot. Dunay sinugdanan, duna po'y katapusan. Pero kung masayod ta sa tinud-anay yung pagtulunan sa Katoliko, unsa ang mga katuyuan niya ng larawan, makaingon ta nga, uy, lahi man di ay. Labi na duna gyud tay basihan nga makita gyud gikan sa Biblia o kining Biblia ato man tang gibasa, pero di lang ta kahibalo siguro unsaon to paggamit ng mga bersikulo dire in support sa tinuod gyud nga pagtuo din sa kalibutan. Ang tinuod gyud nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Nga naman o, atong basahon og usob uban na sa atong emphasis, no? Salmo 74 tudling 1 ngadto sa 9. Kining hubad nga atong gigamit ang maayong balita Biblia, ang Good News, no? Itong Good News Bible nga gihubad sa Binisaya, nga gisiprahan og maayong balita Biblia. Salmo 74 tudling 1 ngadto sa 9. Nganong gisalikway mo man kami sa ingon niini o Dios. Mo man ni ilang tuaw, dala sumbong, dala po pangutana, no? Gi-question nila ang Ginoo. O ngano nga gisalikoy mo man kami ingon niini o Dios. Mapungot ka ba sa imong katawhan hangtod sa kahangturan? Hinumdumi ang katawhan mo nga imong gipili kaniadto gilukat mo gikan sa kaulipnan aron mahimo nga imong panayng panulundon. Hinumdumi ang bukid sa Sion nga imong gipuy-an, ngari og lakaw ibabaw ni ining nagubang kabalayan. Gilaglag sa among mga kaaway ang tanan diha sa templo. Sumuna ilang giyagyag nga kanabang murag sumbong ngadto sa Ginoo. Nga gilaglag kuno sa ilang mga kaaway ang tanan diha sa templo. Gipangguba, no? Doon na sila mga kaaway kay kung lantaw guto dias daang testamento ang katawhan sa Dios, doon na po sila ka ng mga kontra-kontra nila, katong dili mo kuan nila. Ano ba? Doon na sila kontra, doon na sila mga kaaway. Niya kini mga kaaway mo nagiguba ang tanan nga na dias templo. Ug unsa kaayo ang gipangguba nila nga diha sulod sa templo, mo ni atong ipadayon og basa. Ang mga kaaway mo kay sila man ang katawhan sa Dios. Then siyempre katong mga lain ng tao nga dili kauban nila, mga motoy giisip nila sa ilang panahon nga kaaway, so to pa kaaway pud sa Dios kay ang Dios wala man nila. O ang Dios naa man nila, no, sa ilang grupo, no? O ang mga kaaway mo nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo. Giilog nila ang templo, o giilog pagyud ang templo nila. Ilang gipakayab ang ilan ng kaugalingong bandila. Nya ingon sila sa mga mamumutol o kahoy nga namutol pinaagi sa wasay.
Gilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. Kita na to nga sa templo di ay sa katawhan sa Dios na agi dibuho, kinulit nga larawan. Nya kini giguba kuno sa ilang mga kahoy. Sumo nay prueba nga ang templo sa Dios na ay larawan. Nya gipangguba lang sa mga kahoy. Kay niadtong higayon na gud gitugot manggod sa Ginoo. Munang makapangutana sila murag sa ato pong panahon ba nga magkalisod galita then labi nag for example gipathay ang membros tong pamilya o ayngon ana then relihiyosa sige tag simba maampuon ta usahay ang atong pangutan-on atong murag pasulon ng Ginoo ba may nganon po ka Ginoo anong gitugot man pud nimo taon nga mao na mahitabo ni namo mao ni gibuhat nila dire. Nang ilang hunahuna agod, katawhan gud sila sa Dios nya anong mapili man sila silang kaaway. O ana ba, buti pasabot ni ining higayon na, gipildi sila sa ilang kaaway. Nya mo mong gid puna kung tan-aw na to ang Old Testament, naagi panahon labi na kung doon na sila sala ang mahimo, doon na sila mga gipamuhat nga wala mahiuyon ang Dios. Ang Dios mo silot po nila unya usahay ang paagi sa Dios sa pagsilot nga kung sa ilang makig-away sila sa ilang kontra, pilihon sila. Nagati panahon sa tudag ka ng istorya malimot lang ko ubang parte bahin sa Biblia nga basta magpakasala na gali iyang katawhan iya na yung itugot nga mapildi na ay mga higayon nga itugot niyang mapildi ang iyang katawhan isip pod pagpaila nga dili lagi maayo nga dili ninyo sundon ang unsay akong mando ninyo o buti pa sabot mo tugot ang Ginoo nga mapildi iyang katawhan sigira niadto sa daang kasabutan. Mo nang ilang giingnan ng Ginoo, ngano man ni Ginoo. Ang among mga kaaway nagsinggit nga madaugon man hinoon. Anong kami manoy napildi. Nagsinggit sila diha sa imong templo, giilog nila ang templo. Nya ilang gipakayab ang ilang kaugalingon ng nilang bandila. Murag gikankir na hinoon sila, no? Pero naapay mga parte dia sa daang kasabutan nga ang katawan sa Dios mo madaogon siyempre naguban gud ang Dios. Pero masuko galing Ginoo o naay hinungdan ng Ginoo na siya katuyuan nga iya siyang ipapildi pagbuot nas Ginoo di kita ka ana. Mo mayang pagbuot doon na siya tumong o doon ay hinungdan nganong hitabo na. Pero mao lagi ang tao mo ingon din ngano man Ginoo nakapangutana din sa Ginoo ngano man ni Ginoo. Ang among mga kaaway nagsinggit nga madaugon diya sa imong templo, giilog nila ang templo, ilang gipakayab ang kaugalingon nilang bandila. Nagingon sila sa mga mamumutol o kahoy nga namutul pinaagi sa wasay. Gilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. Muna itong gi-emphasize diri kay wa pa man natuhuman ang tema may tungos larawan nga sa templo di ay sa katawhan sa Dios na agi dibuho na kinulit ng larawan. Pero gihimo ni dili ingon nga Dios kun dili maato ning masayran din unsay tumong unsay katuyuan anang larawan diya sulod sa templo. Gihimo ba ning Dios o unsa? Ani atong ilahos og basa. Dili gyud gihimo na tungod kay himuong Dios dili na kay sa ako nang giingon idolatry man na dautan man na sala man na. Nya atong masayran dinhi unsa ang tumong nganong dunay larawan sa templo sa Dios. Gisunog nila ang imong templo. Gipanamastamasan nila ang imong Pinoy-anan, no? Giguba nila ang tanan ug mihikom sila paglaglag kanamo sa hingpit. Gisunog nila ang tanang tigumanan alang sa Dios sa tibuok nasod. Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. So ang mga butang nga diay nga tuwa dito sa templo sama atong mga may dibuho, mga kinulit nga larawan usa di ay sa katuyuan niadto nganong naay larawan diya sulod sa templo kay matud pa bala ang simbolo di ay kadto, no?
Naging din, nangahanaw ang tananamong balaang simbolo. Sacred symbols. O na ay sacred symbols, balaang simbolo. Lahi po itong giisip nga balaang simbolo nga mga gihimong Diyos, mga Diyos, katong mabasa sa Biblia nga nasuko ang Diyos mo nang gipaguba. Naa po instruction sa Biblia nga katong mga larawan sa mga Diyos like Baal, Mercury, Diana, Astaroth, panggubon to. Pero dire, ang templo sa Diyos, naagid po'y larawan. Muna yung gitawag na to, lahi ning klasas larawan, muna yung gitawag na to mga balaang simbolo, sacred symbols. Lahi po tong idols. Mo na ha, atong i-qualify. Kay ang atong mga igsuon kung nahimulag, pagkita kay larawan sa mga Katoliko, mo abot din silang hunahuna, hugaw din lang hunahuna, idols, Diyos. Nga din Biblia, duha man kaklaseng larawan din Sacred symbols mo ni mga larawan o mga butang di asulod sa templo nga iya sa katawhan sa Diyos. Balaang simbolo. Sacred symbols. Main no, ayun nyo kalimti nga sa Biblia duha ka klaseng larawan. Diyos. Unsa man ang Diyos. Itong mga butang, larawan o ribulto nga giisip nga Diyos, nga di man tinuod Diyos, maunang na Diyos. Kaya ang definition lagi anang Diyos nasa 1 Corinto 8:4, no akong usbon. 1 Corinto 8:4 na diya mabasa ang definition, ang kahulugan sa Diyos. Kanang butang kuan ba? Sa kabutang gisgutan nimo na nya dili tinuod. Para sa na mo yung kag tarak-tarak kay dili tinuod trak. Doktor kay dili tinuod doktor. Moingon ana ang Diyos mao po na siya gituhuan nimong Diyos niya dili tinuod Diyos mao nay Diyos. Pero kanang larawan o bisan unsang butang nga wala lang himo ang Diyos nimo, dili na siya Diyos. Og mao ni kining gisgutan diri sa Salmo 74:1-9 nga ang katawhan sa Dios diha sa ilang templo naapod sila'y larawan o naay dibuho, mga balaang simbolo, sacred symbols galing ingon sila diri nga ano man Ginoo ni tugot magang pangguba ni sa among mga kaway. Ginoo na, balo na mo siguro kung basahon ninyo kay bolo mo nga noon sa hinungdan nganong nitugot ang Ginoo. Ni ilang giingon mo ni prueba nga naagi mga balaang simbolo. Sa atong panahon po doon, mga Katoliko mo po na ang hinungdan nganong naatay mga larawan sa mga santos. Kay mo ni mga sacred symbol, balaang simbolo. Diha ato ra yung masabot ba? Kay kana mga larawan na to, larawan man sa mga balaang tao. O klaro nga kana mga simbolo ha, balaan. Gawa siguro ko ng atong gihimo ang larawan kanang paitan. Larawan sa ka kriminal. Lahi na. Larawan sa ka Diyos. Katong giilas mga tao sa unang Diyos niya di tinuod Diyos. Kana lahi na po ng istorya ha. Pero galig larawan sa kiruben o anghel na manggali po sa Biblia. Nasa Exodo 25:17-22. Nga si Moises gipahimo sa Dios og larawan sa anghel o kiruben. Yung kag kiruben anghel. Ito ba gihimuag libuho, gihimuag larawan ng usa ka anghel nga balaan. So masabot na to nga kung muhimo ga itag larawan sa kabalaan, dili na siya dautan, dili na siya idols, dili na siya idolatry. Dili na siya Diyos kay wala man pud itudlo nga Dios. Kay kung itudlo pa nato nga kanang larawan sa usa ka anghel, Dios na nya kay di mo na tinuod Dios, mahimo na ng Dios. Pero diri sa Biblia nga sa dihang gisugo sa Dios si Moises sa paghimog larawan sa kiruben, nasa Exodo 25:17-22 wa man mag-ingon ang Ginoo nga himuan ninyo ng Dios ha. Wa mag-ingon ang Ginoo ana. So dili Dios na. Nya kanang larawan na tupod sa mga santos no sa Katoliko, wala man po na itudlo sa mga pari nga mga Diyos ng mga santos o mga Diyos ng mga larawan nila. Wala man po. So dili na Diyos. So kaparihas na. Aning giingon diri sa Salmo 74:1-9 nagkatawhan sa Dios nga diha sa templo na ay mga balaang simbolo o sacred images. O
balaang simbolo. So usa na sa katuyuan, utumong nga gihimo ang mga larawan sa mga santos kay simbolo na siya sa presensya sa Dios. Ya, kung imo lang yung basa ng Exodo 25, 17 ngadto 22, katubang gisugo si Moises sa paghimog larawan sa anghel. Klaro man gyud na kung imo gyud ang balansihon og ayo, pamalandungan og ayo kanang Exodo kapitulo 25, no? Exodo kapitulo 25 tudling 17 ngadto 22. Sa dihang si Moises gipahimog larawan sa anghel o keruben. En gibutang to masig ka kilid no, duha ka buk larawan sa keruben, ibutang diyan na atubang kilid-kilid sa katong murag halaran ba katong Old Ark of the Covenant katong sudlanan sa kasabutan. Balik katong ibabaw sa sudlanan sa kasabutan o Old Ark of the Covenant murag gihimo nilang murag altar ba o halaran. Denay larawan sa kiruben masig ka kilid. Deningon ng Ginoo nga diri mo magatubang dayon diri ko makikistorya ninyo taliwala sa duha ka larawan sa kiruben. O basahan ragon ninyo Exodo 25:17 ngadto 22. So nganong niingon man ang Ginoo nga diri ko makikistorya ninyo. So kuna atong masabot nga katudaing larawan sa kiruben nga tuwa dito ibabaw sa sudlanan sa kasabutan kon Old Ark of the Covenant nagsimbolo sa presensya sa Dios. Mura ba gihimong lingkuranan tung larawan sa kiruben. Dili kay ang Dios mautong larawan sa kiruben, kundi simbolo lang sa presensya sa Dios. Ato gining klarohon pagtulod ang Katoliko ha kay kung daghan kayo mga Katoliko na miya ron. Kay nagtuo man gyud sila. Para nato sa Tagalog pamaling akala ba. Maraming humiwalay sa simbahang Katoliko nang dahil lang sa mga maling akala. Mga sayop ba nga pangagpas o huna-huna. Kay silang huna-huna nga larawan, mga Diyos. Na kung hinoon po para nako, kung kadtong mga Katoliko namiya silang pagkatoliko kay nituo sila sa kanang giingon sa mga pastor, ministro nga mga Diyos ng larawan sa Katoliko, kung gibiyaan nila ang Katoliko tungod kay ang ilang pagtuos larawan, Diyos, ang larawan man nato ba sa mga santos, kung pagtuo nila, Diyos na, sakto na po siguro para nako, sakto na po siguro nga ilang gibiyaan ang Katoliko, tungod kay ang ilang pagtuos larawan, Diyos man. Kaya ang Katoliko man magtudloan na ang kanang larawan Diyos. Manang usahay sa laing pong bahin ba? Kadtong giingon sa mga pastor, ministro nga kanang larawan sa mga Katoliko, Diyos mo nang biyae na ninyo. Kung nituo sila ato, ay mayo rapod. Manang mo ingon kung mayo rapod ang ilang gibuhat nga nibiya sa Katoliko, kaya ang ilang pagtuos larawan, Diyos man. Sakto rapod. Pero karon kinsa may nasipyat ana ron. Na kung katong mga pastor ministro mo po na ilang pagtuo gyud wala sila manglimbong, mapasaylo ra dagoy sila na kay wa sila kay balo ba. Nga kanang larawan nato dili na Dios. Muna honest mistake lang siguro, no? Wa nila tuyo na mangoy pagampo ang Ginoo god nga pasayloa sila amahan kay wa sila masayod silang gibuhat. But pasabot ignorante. So ang ignorante posibleng mapasaylo tungod sa kaluoy Ginoo. Gawas kung swito kas tinuod, paitan, pastor, ministro ka. Then, munudlo ka diyang, ingnon nimo kahibalo ka nga kanang mga larawan sa Katoliko, dili na Diyos. Nya imog yung bakakan ng mga tao parang muhawa sa Katoliko. Ay mugtuon ng mga pare o ay mugtuon ng Katoliko kana ilang mga larawan, Diyos na. Imong tuyuon yun ba? Ang kahibalo ka, gitudluan ka, nakabasa na ka sa dogmatic theology for the laity ba, for example, kabasa ka sa katikisim o kabasa ka ng mga librong Katoliko, then giklaro nga kanang larawan na to dili lagi na Dios, di mo do kahibalo kang dili na Dios nya imo yung hugaw ng hunahuna sa mga tao. Imong gamiton ba yun ang media, gamiton nimo ang radyo, imong gamiton ang print media kanang mga usapan na mga basahon, mga libro unsa diha nga imo yung ipakatap ba sa
Diya sa pagsabwag nimo nga ay mugtuon ang mga pare, ay mugtuon ang Katoliko kay mga Diyos na ilang larawan. Imong galing tuyuon ang sayop nga panudlo. Imong butang-butangan ang usa ka tinuhuan nga mauning Katoliko, manubag kas Ginoo na. Nya ang Katoliko man manudlo nga kanang larawan Dios. Sudili na siya Diyos mga higala. Atong klarohon na kay diri sa Biblia duha ka klaseng larawan. Nya katong mga Katoliko pod nga nituo, para nako maayo ra pod siguro kung blind sila kay mapasahilo raman sila. Pero kung kahibalo sila nga kanang larawan na to, simbolo lang na sa presensya sa Dios, di po noon sila mohawa kay kahibalo man sila. Unang para nato karon kadto mga Katoliko nga namiya kay nagtuo sila nga kanang mga larawan nato no sa Katoliko, mga idols, mga Diyos kay ilang gituhuan nga Dios, may rapong namiya sila. Kung na ikaw karon Katoliko ka pananglit, nibalhin kag laing tinuhuan. Kay nagtuo ka nga ang larawan sa Katoliko sa una Dios o Diyos. May rapod para na kung may rapong nibiya ka kay ang Katoliko wa man manudlo ana. Muna no, unang katuyuan nganong doon na tayo larawan tungod kay kana nagsimbolo sa presensya sa Diyos. Then laing katuyuan mga higala sa larawan, mao kanang nagsilbi na siyang dayan-dayan. Rabag adornment ba or decoration. Inana, di man daw tanang decorations kanang ana bang si tawag ana binisaya. Mga palamuti, ano ba? Mga decorations. Nagsilbing dayan-dayan. O nasa Exodo Kapitulo 35, tudling 22, Exodo 35, tudling 22, mianha ang mga lalaki ug ang mga babae. Ang tanan nga buot magdalag mga dayan-dayan. Mga ariyus, mga singsing, mga kwentas ug tanang matang sa alahas nga bulawan. O ganang butang sa manalarawan, butang, ariyus, singsing, kwentas. Nagsilbing dayan-dayan. Bisan ka na atong mga larawan. Dayan-dayan sabna, di ba? Bisan gali ka ng mga libro, bisan libros mga dili Katoliko, naampo na yung mga dayan-dayan diya, mga pictures. Gali na pa ilang mga daghang larawan diya. Basta dayan-dayan, di na dautan. Kunya diya sa 1 Hari Kapitulo 7, tudling 36, no atong usbon, 1 Hari Kapitulo 7, tudling 36, sa maayong balita Biblia gihapon nga hubad, sa ibabaw sa mga pugong og mga dayan-dayan, gikulit niya ang mga kiruben, mga leon, og mga palmera. Nahinomdom po ko atong Ezekiel 41. Ezekiel 41, tudling 17 ngadto sa 20. Nga ang templo sa Dios naagi larawan sa kiruben, di naagi klaro unsa kayong dagway, naong sa tao, di na bagyo naong si leon. Nya unsa day kunoy usa sa tumong ana, giingon diri mga dayan-dayan, no? Mga dayan-dayan nga gikulit. No, 1 Hari 7:38. Sa ibabaw sa mga pugong og mga dayan-dayan, no? Gikulit niya ang mga kiruben, muna dayan-dayan. Mga leon, na leon pa gani. Na leon di na ni dagway tao gani. Kini pong mga leon din kung himuon po ning Dios, di na po na maayo. Pero ang diris Biblia, kung doon naman leon diya nga makita sulod sa templo, isip ra dayan-dayan. O ingon na, o sta po nang larawan ba sa anghel o sa atong panahon karon kay daghan naman ta mga bayani sa pagtuo, larawan sa mga santos. Ang mga dayan-dayan na to na din. Nabagilaeng katuyuan na. Na sa Salmo 144 tudling 12, no usbon ko sa maayong balita Biblia gyapon. Salmo 144 tudling 12. Sa panahon sa ilang kabatanon, mahimo unta ang among mga anak nga lalaki sama sa mga tanom nga lig-on. Mahisama unta ang among mga anak nga babae nga mga estatwa
nga mudayan-dayan sa mga suok sa usa ka palasyo. O mga estatwa nga mudayan-dayan. O, dayan-dayan lang yung estatwa. Pero kung himuong Dios, balikon ko sa pag-ingon, lahi na ng istorya. Nga ang Katoliko, wala man magtudlo ng kanang larawan o estatwa Dios, so dili na Dios. Estatwa lang na matud pa, dayan-dayan. Unya, sa kuan sa Josue City o Josue 4:6 ngadto sa 7 kana po mga butang sa mas larawan gituyo po na para nga makahinumdum ta sa angay natong hinumduman. Di ba? Gituyo nga naatay mga larawan sa mga bayanis pagtuo o mga santos para nga inigkakita na to sa ilang ribulto o sa ilang larawan makahinumdum dayon ta sa ilang mga maayong binuhatan. Mura, himuon din na itong example ba? Himuon na itong halimbawa. Himuon na itong panig-ingnan ilang mga maayong buhat. Okay, pananglit. Kita kag larawan nga hilas. O na mga hilas nga larawan ka na mga pornographic pictures. Ang imong mahinumduman, ang imong mahunahunaan, maot mapud. Katong mga law ay mampud. Pero kung makakita kag larawan sa mga santos, alang-alang makahunahuna kag maot diya. Makauna-una kag hilas nga ang kinabuhi anang tagiyas larawan, ang kinabuhi anang gilarawanan sama sa larawan sa mga santos, mga maayo man sila. So ang atong madumduman, labi naghibaluta sa istorya nila, sa buhi pa sila, maayo. Parehas gud anang nganong naaman tay monumento ni Rizal ya stong plaza. Aron inig kita nato sa iyang monumento des plaza, mahinumdum ta sa iyang bayanihong nabuhat sa atong nasod. Mao po na. Para galin ako no mahigala mga tinahod nga tigpaminaw di sa itong kwarto. Pinagmamalandong tamay na gyud tay mga secret images natin mga larawan. Para makahuna-huna ta, makahinumdum tag mga angay hinumduman nga maayo. Pero galing atong mga larawan diha nga dayan-dayan na to, mga laway gani, mga pornographic nga mga larawan, mga hilas, ang ato pong pangutok po dahil panghuna-huna, maot po, di ba? O muna, ang larawan, gituyo para makahinumdum ta sa angay natong hinumduman. Natong mga Katoliko, ang atong pilion nga larawan, katong larawan sa mga bayanis pagtuo. Sa mas gihimo nato po sa atong nasod nga Pilipinas, nga gibuhatan na itong monumento si Rizal tungod kay haron mahinumdum ta sa iyang mga bayanihong buhat niya aron pod kapasidunggan siya. Gihimo na to na aron kapasidunggan pod siya. Muna'y lain pod daing hinungdan o rason. Gihimuan na itong larawan o monumento si Rizal para siya mapasidunggan. Pagstilan, naghanap pa kayong tudling diri mga higala. Di na ako ni mabasa kaya apikin na itong oras. Sa Josue 4:6 ngadto sa 7, no? Josue 4:6 ngadto sa 7, wa pa gyud ako mabasa. Kining mga batuha o kining mga butanga, for example, magpahinumdum sa katawhan sa gibuhat sa Ginoo. Nagali butang o unsay mensahe anang usa ka butang sa mas larawan, magpahinumdum na nato og maayo gali ang mensahe anang butanga. Siyempre, ang atong mahinumduman pod nga informasyon maayo sad. Ito niya sa Números 15:39. Ang burlas maoy inyong tan-awon aron mahinumdum kamo sa kasuguan si Ginoo. Ang burlas usa po ni kabutang. Ila ko nung tan-awon para makahinumdum sila. So ang butang nagsilbing pahinumdum. Unya ato na punta sa laing hinungdan nganong naagi tay larawan o ribulto. Ato yung konkreto nga ehemplo kana laging monumento na to ni Rizal. Nganong gibuhatan na tog monumento si Rizal kay bayani siya sa tong nasod. Gipasidunggan na to siya tungod kay bayani sa tong nasod niya. Usa sa gibuhat na tong pagpasidungog mo ang pagbuhat yung monumento, pagbuhat og larawan niya. Niya karon nagpasidungog ta ni Rizal nga usara siya
bayani sa gamayng nasud nga Pilipinas. No, gipasidunggan nato si Rizal pinagis pagbuhat atong monumento nga bayani lang siya sa usa ka gamayng nasud sa Pilipinas. Na karon how much more unsa pa ka ang mga bayani gistinuhuan na mga santos nga ang ilang kabayani di lang sa Pilipinas, kundi ang ilang kabayani tibuok nasud yun o universal. Bayani pa dito sa langit, bayani pa dito sa kalibutan yun. So kung gipasidunggan na to si Dr. Jose Rizal, pinagi sa pagbuhat na tug monumento alang niya, nga bayani lang siya sa kagamay nasod, unsa pagka ang mga bayani tinuhuan, nga ang ilang kabayani mas labaw pa kay pangtibuo kalibutan man. So kung gipasidunggan na to si Rizal, pinagig monumento niya, pasidunggan po nato pinagi mga monumento, larawan, buhatan pa silang libro, kining mga bayanis tinuhuan nga mao na mga santos. Dili na aron himuong mga Dios sila oy. Walay pagtulunan ng Katoliko nga mga Dios na mga santos. Kay kanang ato galing pagyukbo nila kung nahinumdum mo sa atong temas miaging Domingo, usala nagkapag tahod balaanon o veneration. Di ko na usbon sa ibot pasabutan na kay murag na tuki na yun ako nag-ayos miaging Domingo. Mga igala, no? O naay mga upat ka teksto diri pero usa na lang akong basahon. Kaya kung ikumpara gyud nato ang Katoliko nga pagtulunan mahitungod sa larawan, layo ra kayo diri sa kining mga tao ba nga napungot ang Ginoo kay ang larawan gihimo ginilang Dios mo ni prueba. Sama aning kanilang sa Isaias 44:17, no? Isaias 44:17. Og ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios. Muluhod siya og musimba niini, magampo siya niini og muingon luwas sa ako kay ikaw mao'y akong Dios. No timan no Isaias 44:17 nga ang larawan mao gyud gihimong Dios. Unya mahimo na dayong Dios kay di man Tinuo Dios. Unya kita bagag librong Katoliko nga nagtudlo nga kanang larawan Dios. Laoy. So dili na Dios atong larawan. Pero mao lagi daghang kayong mga nauwat, daghang kayong nalimbungan. Mo lagi na akong giingon sa Tagalog pa. Maraming humihiwalay sa pananampalatayang Katoliko nang dahil lang sa mga maling akala. So kanang mga maling akala ato nang gisulayan og erase o burahin natin ang mga maling akala atong silhigan ang hugaw nga mga panghuna-huna nato mahitungod sa tinuhuang Katoliko. Kino mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw, na magitay higong panahon. Isangalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuhan sa atong simbahan, mga santo sa langit, mga anghel, kini na lamang inyong ubos nga alagad sa mong tulumanon ni Shelbert Dondoyano Sr. alias Beridas, kauban sa bigas lawag taan ni Lunog Taxi Lumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Anita sa itong mga serbisyo publiko, alang karong buntaga. Public service announcement mga kasama. RMN Serbisyo Publiko. Nasa linya sa telepono, good morning.
Morning, sir. Okay, good morning kasamang Mardy. Sa iyo, ani mo nagmata. Maayong buntag sa tanan pod nga tigpaminawan sa imong programa. Yep. Natay public service alang sa mga taga-istaka, no? Mga kaigsuunan nato sa istaka. Nga ang kapilya sa istaka dunay pagahimuon nga Bible exposition matag Miyerkules, no? Matag gabi ini kasamang Mardy, no? Bible exposition matag Miyerkules magsugod alas 7:30 ngadto sa alas 9, no? Atong usbon. Matag Miyerkules alas 7:30 taman alas 9, no? Bible exposition diya sa kapilya sa istaka nga diri kaning dool galis tulay kasamang Mardy. Kining sa Rizal Avenue niluyo sa simbahan. Sa dool na tulay diya, no? Sa St. Michael Archangel man, no? Chapel, no? Og ang tumong aning Bible exposition mao ang pagdasig sa mga igsuon nato nga nabiktima anang drug addiction gani kasamang Mardy. Nindot ay nagtumong. Pagdasig sa mga igsuon nato nga nabiktima ng drug addiction ug dili lang ka drug addiction daghan pa, no? O kanang mga basta nagkadaiyang problema sa atong katilingban ron, no? Atong tun-an unsaon pagdasig nato sa pagundang ana mga dili maayo nga mga buhat. Kana lang kasamang Mardy, daghang kaayong salamat. Yep, sir. Salamat sad. Way sa payan pod. Nindot to? RMN Servicio Público. Bible exposition mga kasama nindot to matag Miyerkules. Nindot na kay murag tabang po na ba nga makabig, no? Atong uban labi na tong nagumon sa droga. Nindot ilang tumong mga kasama nakadaig ta. Pasudlo na to kay paibalo importante na may para paibalo atong mga igsuon nga kinahanglan ana. Alo, sir? Hello. Sir Kasamang Ariel. Live na ka, sir. Live na. Okay, maayong buntag kasamang Ariel. May buntag po diya. O maayong buntag po sa tanang mga suking digpaminaw, no? Sa imong sipak ang tulumanon, no? Ang straight to the point. Padayon si Silbert. Okay, kining atong pahibalo kasamang Ariel, sumpay ni atong ipahibalo po sa tulumanon ni kasamang Mardy kagahapon, no? Sa iyang tulumanon. Okay, mubo ramang guto na to madugangi gamay kay pigin na po diyang oras munang gimubo lang na to. Okay, pwede na i-shoot ni Matanan eh. Kasalamat kayo kasamang Archer. No? Sorry. Kasamang Ariel. Okay, pahibalo ni, no? Akong sublion, then dugang lang gamayng kanang wala mahisgutin ako kagahapon sa pahibalo sa programa ni kasamang Mardy. Okay, sa tanang taga-istaka, no? Pahibalo ni sa tanang taga-istaka. Pero dili lang diay taga-istaka ang giauhag ani, no? Welcome ang tanan, no? Sa usa ka ginahimong Bible exposition matag Miyerkules sa kapilya sa istaka, no? Diri sa luyog sa Cathedral na Rizal Avenue man na dito dapit tumoy nga duol na istulay na diya ang atong kapilya sa istaka nga gitawag og kapilya sa San Miguel, no? Arcangel. Okay, matag Miyerkules dunay ginahimong Bible exposition, no? Alas 7:30 sa gabi, no? Magsugod paingon na gyud alas 9, no? O giauhag ang tanan, dili lang kay mga Katoliko, pwede dili Katoliko mo apil, pwede pod sa gikan sa laing barangay, no? Welcome na siya sa tanan. Then ang format ani exposition, then pwede din mo dawat og kanang question and answer or a sort of open forum. Well, ang katuyuan ani, subliyon ako itong gihisgutan ako kagahapon sa programa ni kasamang Mardy. Ang katuyuan ini mao ang pagdasig, no? Pagdasig sa atong mga igsuon nga nabiktima ng drug addiction o uban pa nga mga problema sa atong katilingban karon, no? O kanipong mahitungod sa problema sa kining disunity kanang panagbahin-bahin ba nga wala ta magkahiusa. O hisgutan po na nga aron mahiusa ta para malikayan nato ng divisions, no? Panagbahin-bahin. Mo man ay gusto sa Ginoo nga maghiusa ta ug unsay mga kinahanglan natong mahibaw-an ana diha na natong mahibaw-an sa atong exposition. By the way, kagabi Miyerkules man kasama nga Ariel o nasugdan na namo og naa pa mi sa mga preliminary expositions, no? Preliminary expositions mga himuon nato na mga tulo ka Miyerkules, no? Kay mo pa may pagsugod. Then human sa mga tulo ka Miyerkules nga preliminary expositions or pasiunang mga pagpadayag, sugod na dahil ta sa exposition proper.
atong giawhag, no? Welcome ang tanan, no? Salamat ko gabi kay naagali dili taga Istaka ni Apil, no? Na taga Ricayas o Ayo. na sa uban pong may Central Barangay ba to? Okay, so kana lang, no? Ako Osborne giawhag ang tanan nga motambong sa atong ginahimong Bible exposition matag Miyerkules sa Istaka Chapel, no? Sa St. Michael Chapel. Matag Miyerkules sa gabi alas 7:30 ngadto na sa alas 9, no? Sa gabihon. Kana lang kasama ang Ariel. Sige, kasama ang Silbert. Okay, Salamat. salamat. Sumala sa atong babasa sa Gipadayag Kapitulo 11, Tudling 10. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. Sa ulugon nila kini pinaaki sa paghinatagay ug magagasa. Kay gipaantos man bagayo ang katawhan niadtong duha ka propeta. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Baga higala, baga tinahod nga di paminaw, baga kasama, baga suking digbaminaw. Sa giyabon o ang tulumanon ni Veritas nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniyan osob sa kahanginan. Dinhi giyapon sa dakbayan sa Dipolog, no? Manukat. Arimen Dipolog DXDR 981 AM sa inyong bagaradyo. O diha daw sa online internet sa gihapon makita og madungog ninyo si Veritas kining tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. arimendipolog.weebly.com. Og usab no mga higala mga suking di baminaw dili na to kalimtan no ang atong kaugalingong website no veritas899.weebly.com. Okay, Pizza 2. Pizza 2 sa bulan sa Disyembre. Tuig 2012. Diyan na gyutas bulan, diin atong sa ulugon. Ang adlaw natawhan sa atong manunubos. Ang panahon sa Pasko. Mga ikala, mga ginikanan baga suking di baminaw, sa gyapon din isdakbayan sa Dipolog, tanan nga ni adiri na minaw. Ako mo ingon maingod to kaninyong tanan. O diya sa online internet, sa gihapon, sang litwa lagi ta kahibalo unsang oras, unsa ka panahon diya ninyo, gabi iba gadlawan. Sa gihapon ako maingon, haba good day kaninyong tanan. Mga igala, sa ato ng giingon kanyos miyaging Domingo, wala pa nato tibawasa ang tema ay labot na sa mga imahin kung bagalarawan. Atong nesgutan sa miyaging Domingo ang mga katuyuan kung anong kita mga Katoliko nagbatod og mga imahin. Nga kung atong balikan gamay, ang pagbato na tug mga imahin, mao kanang pagbato ng mga balaang simbolo nga ato nang nasitar mga sita sa Biblia unsa kayo kadto. Di ba? Nga mao kanang pagbato ng mga balaang simbolo. Og lain pa ni ana mao ang kanang tuwag nato og
Kinabang makahinumdum ta sa mga angay hinumduman kung makakita ta sa maong imahen. Kung maayo ang mensahe sa usa ka imahen, for example, usa ka balaang tao, makakita ta siyang ribulto o larawan magkapahinumdum sa iyang mga bayanihong nahimo o nabuhat, isip sa kabalaan. O gusab diha sa atong pagpasidungog, muna maghimo ta og ribulto o larawan. Sama sa paghimo na itong monumento sa atong bayani sa gamayng nasod ato Pilipinas, Dr. Jose Rizal, na kung gahimo ta niya na unsa pakaha ang atong mga bayani sa pagtuo nga ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan. Og atong gisuwayan gayud og erase no pagbura o pagpapas kana mga negatibo o dili mao o magabaling akala sa daghanan kayo labi na sa mga dili katoliko. Nga kanang pagbato og larawan nato mga katoliko dili na pagpagka-Dios, dili na pagbato og lain Dios. O ang rason na isgutan na nato sa miaging Domingo. Karon ng mga higala mga tinahod nga tigpaminaw, atong gibasa ang gipadayag 11 tudling Dias kay diri ta manukad sa laing isgutan nato. Bodi pasabot mo palain ta. Di sa nato hinoon doon na ni relasyon sa larawan o mga santos. Apan atong pahimugatan diri kanang pagpasidungog nila nga kanang usa sa paagis pagpasidungog kanang pagpiesta, di ba? Kay diri sa Biblia dunay mga teksto sa Biblia nga gihisgot og piesta o pangilin nga gipahunong na. Ato niyang basahon na mga sitas. O magalit ning gibasihan sa ubang mga tinuhuan nga dili katoliko nga nganong kuno magsaulog patag piesta. Nga sa Biblia gipahunong naman na, giwala naman na. Atong gibasa ang giparehag 11:10 nga atong sublion uban na sa atong emphasis. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. By the way, sa di pa na ko ipanayon, kanagaling mo basa tag tudling sa Biblia, dahil mo hatag tag emphasis o atong mga pamalandong ba, kung sa atong interpretasyon nga related sa atong gibasa. Ato nang gihimo no sa side sa Katoliko tungod kay dili man ta Bible alone. Dili man ta sola eskriptura kay sa atong Katoliko tulo no. Sama nga diya sa atong Dios dili gitibuok og usa lamang ka persona, di ba? Ang atong Dios usa pero anaa sa tulo ka persona ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Inana manang Trinity. Ingana na usab ang atong basihan sa atong pagtuo sa Dios. Ang atong basihan usara no ang kamatuoran. Pero ang kamatuoran wala diha masulod lang sa usa ka libro. Susama nga ang Dios usa apan anaas tulo ka persona no ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang kamatuoran usab dili kay kanarang nas Biblia. Kay matud pa ni Juan sa Kapitulo 21, tudling 25, nga kung sulaton pa kuno ang tanan, nagtuo siyang bisan gali ang tibuok kalibutan, dili kaigo kasudlan sa mga sinulat. Budi pasabot, ang kamatuoran may tungod sa atong tinuang Kristiyano. Of course, naa sa Biblia. Wala mo tuo tag Biblia. Pero dili kay Biblia lang. Nga naman, sa giingon ni San Pablo, diya sa ikaduhang Tesalonica 2:15, matod pa niya, hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagig walay nga binabaog sa sulat. So iya galing gipasabot nga ang mga pagtulon ang Kristiyano tradisyon na. Pero duha ka klase, nasulat o wa na masulat. Siyempre, ang nasulat mo ning niya karon mabasa na sa Biblia, apan kadtong wa na masulat gibinaba na lang. So mga pagtulon ang Kristiyano duhang ka klase, no? Gibinaba na lang kay wa na masulat. O ganing nasulat mo kining Biblia. Mga higala ba nga suking di paminaw? Mauna nga mo explain ta inigbasa na tugsita sa Biblia.
Unya, dunay mabantayan nato nga ang mga igsuon natong dili katoliko nga nagtudloan ng Bible alone, teori man na para sa atong pagsabot. Kay wala man gyud na no sa Kristohanong pagtuo kung balikan nato ang unang siglo. Nya hangtod karon kanang pagtuo nga Bible alone sa atong nahibaw-an nagsugod na panahon man sa Reformation sa Protestante nga nangamahan ni ana mao si Martin Lutero. Agadtong iyang pagtulon-an nga kanang sola eskriptura kuno kun Bible alone, lapit apil na ng sola fide o faith alone, no. Pagtuo lang. Okay, para ni Martin Luther kuno nga gisunod pod sa ubang mga Protestante ron ang kamatuoran naa ra gyud diha nahisulat. Nga kung atong ayohong pagbasa ning Biblia, ang kamatuoran dili kay nasulat lang, no. Si Pablo nag-ingon ana og si Juan pod sa Juan 21:25 og sa 2 Tesalonica 2:15 sulat ni Apostol Pablo. Puros ng duha ka mga tudling mga higala nagpamatuod nga ang Katoliko mo'y nasa husto. Kay dili kay nasulat lang. So ang kamatuoran hitungod sa Kristyanismo o sa Sarah o ang ebanghelyo nga Kristiyano, ebanghelyo sa atong Ginoo. Apan kanang maong kamatuoran, mao lagi na nasulat mo nang na Biblia. O dili kay kanaarang nas Biblia, oh. Katungwa na masulat gibinaba na lang sa simbahan, gipasa-pasa. Oh, unya kung nasulat sa Biblia, udayon ang uban wala na masulat gibinaba na lang. Mao na giingon ni Apostol Pablo sa 2 Tesalonica 2:15. Unya dili po na pwede mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw bisag kinsa ray mo tudlo ana. Bisag kinsa ray mo interpret ana, parehas gud sa kanabang atong Supreme Court of the Philippines. Natay mga law books, natay mga libros balaod. Pero dili man bisan kinsa may mo interpret ana, di ba? O ang may otoridad ang Supreme Court mao gi final authority. Labi na kung magdebate ng mga abogado unsa ang ilang pagsabot sa atong balaod sa Pilipinas. O nakita man gyud nato na bisag mga abogado o sara ang balaod nato sa Pilipinas. Pero nganong magsungi pa man, magdebate pa man gyud sila, di ba? Unya unsay mga hukom diya sa atong mga regional trial court o mga korte natong nasa ubos. Yan hantod paingon sa taas, then paingon unsay mga hukman diha. Unya unsa pagyud mo kontinto ipasang dito sa Korte Suprema. Kay ang Korte Suprema o Supreme Court mo final gyud ang ilang desisyon mao na gyud na final. Di na makuan, di na nimo na mausub. Supreme Court na. Iyon na po kining kamatuoran nga naas Biblia o naa sa apostolic tradition nga matud pa ni Apostol Pablo nasulat og wa na masulat. Kanang manudlo ana kinahanglan dunay otoridad. Mao na ang Supreme Court sa Biblia nga gitawag sa atong tinuang Katoliko karon og magisterium. Mao na nga ang kamatuoran sa Kristyanismo naa sa Biblia og apostolic tradition wa na masulat. O kinahanglan ang mutudlo ana ang Supreme Court sa iglesyang gitukod ni Kristo. Mao ang magisterium. By the way, unsa man ang magisterium? Maingon mo nga di man mabasa sa Biblia, Veritas. Now, ang pulong magisterium mahimong dili mabasa sa Biblia. Pero ang buti pasabot naa sa Biblia. Parehas sa Santissima Trinidad. Parehas anang monotheism. Mahimong dili mabasa ang pulong monotheism. Pero ang buti pasabot naa sa Biblia. Kaya unsa man daybot pasabot anang monotheism? A belief of one God. Ang pagtuo nga usa lamang ang Dios. Naa ba na sa Biblia? Naa. Pero kanang pulong monotheism, di na mong basa sa Biblia. Kanang purgatorio, dili ni mo mabasa sa Biblia. Ang letra. Pero ang kahulugan naa sa Biblia. Unsa man ang purgatorio? Linisanan. Nana sa 1 Corinto 3:15. Nga nakabot gihapon ng kaluwasan pero muagi pa og punishment, muagi pagkalayo, fire. Dili no na mo itong tema. Pero mo na purgatorio. Dili mabasa ang pulong purgatorio pero ang buti pasabot na sa Biblia. Susama nga ang Trinidad, usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona, dili mabasa ang pulong Trinidad pero ang ginganlan naa sa Biblia, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Iyon na napod mga higala, kining mga pagtulunan nga matod pa ni Juan nga dili gyud nasulat ang tanan. Juan 21:25 og 2 Tesalonica 2:15 ingon San Pablo nga gibinaba na lang og sulat
Kinahanglan ang mutudlo ani ang opisyal pod nga magtutudlo. Kinsa man ang opisyal nga magtutudlo? Siyempre, ang simbahan nga gitukod ni Kristo kadtong original, dili kay bisan kinsa. Naa sa San Lucas 10:16 to mga higala, unsay giingon sa Ginoo ngadto siya mga tinun-an tung sakop sa pagsugod gyud niya sa iglesia. Ang naminaw ninyo, naminaw sab nako, no? He who hears you hears me. Ang naminaw ninyo o nagpatalinghog ninyo, naminaw sab nako. Ang wala minaw ninyo, wasab minaw nako. Bugnaa sa Mateo 18:17, nga kadtong dili maminaw sa iyang iglesia, isipong maniningil sa buwis o katong publikano o makasasala. So kinahanglan kung mutuo kas Ginoo, tuhuan po nato ang iyang iglesia kay mo man nagi-authorize niya pagpanudlo mahitungod sa mga pagtulunan nga nias Biblia o wa na masuwat. Dunay final nga mo interpret parehas atong balaod sa Pilipinas. Ang final authority nga ang ilang desisyon mo gi atong kasaligan nga di na nato pwedeng lisuon mo ang Supreme Court. Ang diripos Biblia ang manudloan ni ang mga kamatuoran dinhi, bot na sulat o wa na masulat, siyempre ang gitahasan ni Kristo una, ang mga apostol o ang ilang mga sumusunod kinsa ang successor. Dili kay bisag kinsa rin mo basa. Panalitan ikaw karon, no, sample, basa kag libros balaod kay labi na naka-eskwela kag law sa mga law schools. Dahil maing laki ka kay nagbasa gug kag law books. Then mo interpret ka kay makasabot gud puga maing laki ka. Na karon kung pananglit ka ng imong interpretasyon sa balaod mo sukwahi masupak sa Supreme Court sa Pilipinas, kinsa may matuman? Ikaw? Nga usa lang ka abogado ba o na abogado manggaling ka? O kinsa may mo final gyud ana nga ang iyang tingog gyud may paminawon, di ba ang Supreme Court? Kay ang Supreme Court mo naman ay kinalabuan. Oro po na nahitabo ron kining Biblia. Daghang kaing nagbasa sa Biblia ug unsay nasabtan, then musukwahi sa otoridad gyud nga gipili ni Kristo. Then moingon din sila kining amo mo correct kanang inyong naas otoridad dili na husto. Kay kining amo ang interpretation maoy husto. Dili na mao mga higala mga tinahod nga tigpaminaw. Kay ang unang Supreme Court o kanang magisterium, by the way, unsa man ang magisterium? Ikan sa pulong magister, but pasabot teacher, maestro. Kay si Kristo mao gyud ang labawng teacher, labawng magtutudlo. Pero niingon man siya diya sa San Juan 19 ba na? O San Juan 20, 19-23 nga maingon nga ako gipadala sa amahan na kusab nagpadala kaninyo. Kanang pinadala, teacher, di ba? Mensahero, o mao na si Kristo. Pero wala siya magsulo, wala siya mag-inusara. Kaya maingon lagi siya, maingon nga ako gipadala sa amahan, ingon nga magtutudlo o ingon nga teacher. Para praise lang ha. Ako usab magpadala kaninyo. Mao to mga tinun-an. Mga sakop sa iglesia. Mga ministerial nga pastor. O mga mensahero sa ebanghelyo niya. Mao to mga apostol. Naa nila ang otoridad sa pagpanudlo. Muna sila. So, mayong kag teacher o magisterium, maestro, hugpong grupo sa mga maestro. O, muna yung gitawag og the teaching church. O kaya mga magtutudlo nga gipatahasan ni Kristo sa pagpanudlo, mao man to mga apostol. Ang grupo sa mga apostol mo to'y gitawag na tug unang magisterium. Grupo sa mga magtutudlo mo na ibut pasabot ang magisterium. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw. Unang kanang ubang mga dili katoliko mo ingon gani unsa gunang panudlo sa katolikong magisterium. Wala man sa Biblia. Bitaw, ang pulong magisterium wala di asulod sa Biblia. Pero ang buot ipasabot anang magisterium naa asulod sa Biblia. Kaya unsa lagi ng buot pasabot anang magisterium? Grupo sa mga magtutudlo nga gipamili ni Kristo. Kinsa man na sila? Una, mga apostol. Nya nasa Lucas 10:16 giingnan ni Kristo ang iyang mga disipulo nga nahimo mga apostol. Ang naminaw ninyo naminaw sab nako, ang wala minaw ninyo wasab minaw nako. Yan na dia sa Mateo 18:17 ang dili maminaw gali isipong makasasala, isipong maniningil sa buwis o publikano. Unya niingon si San Pablo dia sa ikaduhang 1 Timothy 3:15. Unang Timoteo Kapitulo 3 tudling 15 nga ang iglesia kuno o ang simbahan
Ang katawhan sa Dios o iglesia sa Dios mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran, the pillar and ground of truth. Haligi og sukaranan sa kamatuoran mao ang iglesia. Pero unsay gihimo ron sa mga igsuon nato, no? Ang uban gani mga politiko o mga magbabalaod, dili nila paminaw ng simbahan. O labi na ka na mga pro-RH bill ron, baingon sila, kami mo'y paminawon, dili ang simbahan. Kaya nga noon sabay giingon dia sa atong pagtuo nga na suwat gud ninyo, mabasa gyud sa Biblia. Sa 1 Timothy 3:15, ang haligi og sukaran sa kamatuoran, the pillar and ground of truth, mao ang iglesyang gitukod ni Kristo, ang simbahan. Wala giingon diha ang ligi og sukaran sa kamatuoran mao nang mga magbabalaod nga mga pro-RH bill. Dili. Mga higala kundili ang simbahan, ang iglesyang gitukod ni Kristo. So ang Supreme Court mga higala diri sa Biblia mo to una mga apostol. Lain karon ang pangutana kinsa may nakasunod sa ilang katungdanan. Unsa may giingon ni Kristo diha kanang mupasa ta og gahom sa mga awtoridad. Di ba pinaagig ordination nga pinaagi og pagpandong sa kamot kanang ordination? Paghatag og otoridad kung katong mga apostol gali kay siyempre mga matay man to sila, mga wa man to sila. Unang niingon si Kristo, panudlo pumog kinsay mupuli ninyo. Pandungan niyo sa kamot kana bang ordination? Kung tanaw na to sa history, kinsa man tong gipandungan sa mga apostoles? Kinsa may ilang mga tinun-an? Nga rin ang ila po mga tinun-an, kinsa man po ilang gipandungan? Kay inana man ang maghatag-tag otoridad kinsay mo sunod. Pareha sa atong Supreme Court sa Pilipinas, dili man na kay maggrupo-grupo lang tag-ato, mubasa tag-libros balao din, maingon nita kita na Supreme Court, dili. Kay na ay grupo na institusyon ng atong Supreme Court. Nga naaragyo dito sila raw, kinsay mo puli nila dito, dito ragyod sa maong grupo nila. Dili kay maghimo po ta kaugalingon atong Supreme Court, di ba? Mapiki na. O buto ang Supreme Court dris Biblia nga may mutudlo nga sa nahisulat o kinibang mo mo pasabot o mo interpret. Siyempre, ang una, mga disipulo, katong mga tinudluan ni Kristo. Dayon, wala naman itong mga tinudluan ni Kristo. Kinsa may ilang gipandungan sa kamot, kinsa may ilang giordinahan. Na, di man magsilbi o magsalig lakas Biblia. Kinahanglan magtuon, magyugag history. Kaya dili mo na pwede mo basa lang kag Biblia den unsa imong nasabtan den 1914 pagali na imo tukol lang kag pundok o 1844 tukol na kag pundok nga dili mo na ingon ana ang paghatag og otoridad ni Kristo og sa iyang mga apostol kay ang iyang giingon sa mga apostol mohatag gali imong otoridad pinagis pagpandong sa kamot kana ordination ba o kinsay giordinahan sa mga apostol. Kinsa ilang mga tinun-an niya kung tan-aw na to na no sa ako lang nadumduman sa akong pangutingkay sa history. Si San Ignacio sa Antioquia, ikatulong obispo dito sa tong lugar to. Antioquia ba to? Bishop of Antioch. O tinun-an man na siya ni San Juan. Unya obispong Katoliko man na. Si San Policarpo ba to? San Ireneo. Si Policarpo. Tinunan niya po ni San Juan. Si San Clemente. Tinunan ni San Pedro. Nga nahimo galing ikaupat ba tong Santo Papa? O tinugyanan sa mga Yahweh sa hirian sa langit? Di na ko ka-short kay kinanglan mo review pa ko. Apo na ko muda akong guide ato. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw. So, kinsa man, tanaw na to sa history. Only the Catholic Church may makapamatuod mga higala nga ang iyang ordinasyon sa pagka-ministro o sa pagka-ministerial priest. Pagka-mensahero, gikan yun sa mga apostoles, mauna nga ang Supreme Court aning Biblia na na to makita sa tinuhoang Katoliko, sa iyang mga obispo. Kaya nga itong mga obispo, naan nila ang katungod, naan nila ang final authority aning Biblia. Nga naman, kaya ang ilang ordination, gikan gyud sa mga apostol. Kaya kung muingong ka nga, naada sa ordination sa mga ministros Iglesia ni Cristo, matay kung ato ng cross examination, mga igala, cross examine na to, na di man na mo sangko sa mga apostol. Nga no, 1914 good.
1914 nagsugod ng Iglesia ni Cristo ni Igsoong Felix Manalo. Kinsa may nag-ordain niya. Kinsa may nagpandong sa kamot. Nga kanang nadugtong sa mga apostol. Si Joseph Smith sa atong mga igsoong Mormons. Kinsa pa na? Si Ellen White sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist. Charles Taze Russell sa atong mga igsoong Saksi Niuba. Kinsa may nag-ordain nila, naghatag authority. Nga parehas raman na nga kung ikaw karon mubasa kag libro sa balaod diri sa Pilipinas, then muhukom din ka kanang imong interpretasyon may husto, then may katong Supreme Court dito ingnon nimo nga dili na sakto na inyo kining ako may correct. Dili na pwede mga hingala mo na mabahin-bahin ta nang inana ang klase sa pagtudlo sa Biblia. Ang Supreme Court sa Biblia kung mga maestro sa Biblia, una kato mga tinun-an ni Kristong nahimo mga apostol. Then ang musunod siyempre kadtong ilang gipandungan sa kamot, kadtong ilang mga tinun-an pod sa ilang panahon. Unya kung mubasa lang kag Biblia, Bible alone ra ka, matubag ba na? Masusi ba nato das Biblia tanan kinsay ilang gipili? Unang magtuon kag history kinsa na mga tawhana. Kaya ang otoridad dili mabangbang. Mga igala, parehas good aning kwan. Ako sa yung ayuhog discuss din kinibang mga importanteng punto. Diserta mo diretso atong piyesta palapdan nato na pa may panahon. Kay inani man guna asa gikan gahom ang simbahang Katoliko. Paghimog mga balaod sa ama na anang ecclesiastical law, canon law, paghimo og daghang kay mga piyesta ron, pasidungog sa mga bayanis pagtuo. Kung tanaw na to dagos Biblia mga higala, kung gihimo nas Katoliko ron nga nagkadaghan ang piyesta, daghang kay nanapoy gipangkanonize, gali nga mga santos, gipaila, gideklara ang ilang kabalaan nga di gyud mabangbang, tinuod gyud. Ang katapusan nung kuano ikaduhang Pilipino nga giila, gipadayag nga santos. Si San Pedro Calungsod. Asa magikagahom ang simbahan ana nganong iya man ang gihimo. Unya og naa na poy lain nga ilhon nga balaan o ideklara nga santos, so magkadaghan. Then ato man nang pasidunggan kay giingon man na diri wa pagali ko ni basag teksto haon si prueba nga pasidunggan ng mga santos o mga balaang tao. Di magpasidungog ta magpili gyud tag adlaw. Di ba? Parehas og 15 atong pasidunggan o kisag mag-birthday ba ta, mamili man gyud tag adlaw. So, mamili na po din tag adlaw, di sa to pa magkadaghan kaayo mga piyesta na to isip pagpasidungog sa mga santos. Pagpasalamat po Thanksgiving, di man daw ta ng Thanksgiving, di ba? Siyempre, wa na sa Biblia kay karon na guna. O din magkadaghan din. Asa maggahom ang simbahan ana? Naas Mateo 18:18. Una, kanang giingon ba niya nga what you bind here on earth, unsa inyong bugkuson o gapuson, diri syuta, gapuson o hubaran po dito sa langit. Sa diri sa maayong balita Biblia, ang inyong idili diri syuta, idili nako sa langit. Ang iya mga tinun-an, katong akong giingon ninyo ba, unang magisterium, unang mga magtutudlo nga gipili ni Kristo. Bisa unsa kuno idili og itugot nila. Idili og itugot usab dito sa langit. Ano sa Ginoo ba? O ingon guys Kristo diha nga imbisyara ay makapasaylog sala pero gitagaan niya gahom iya mga apostol. Sa pagpamasaylog sala nasa San Juan 20:19-23. Bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloon kini usab pasayloon. Muna na ang Sacrament of Confession ng kumpisal. Nga si Kristo na masaylog mga sala pinaagi sa iyang mga sinugo, mga tinun-an o mga ministro o mga sinugo. Unang naanang kumpisal na masaylo ang ato mga kaparian sa ngalan ni Kristo. Si Kristo ang namasaylo pero ang mubungat sa pasaylo mao ang mga tinun-an niya. Kay niingon lagi siya, ako maingon nga gipadala ako, samahan ako sab nagpadala kaninyo. So mga representative na niya ito mga kaparian kung namasaylo mo nagsala. Dili yun kay ang pare yun na to mo yun na masaylog sala.
Si Kristo na masaylo og sala, pinaagi lang sa itong mga pari kay representative na sila. Alter Christus mo na sila. Dili mo na sila kapasaylo, wa sila suguas Ginoo na. O ningon ko siya, bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloon, kinigi pasaylo. Ang dili ninyo pasayloon, di pod pasayloon. Muna nga ang Diyos di ay mamasaylo og sala, pinaagi sa iyang mga ministro diha, mo na itong mga kaprian, diri siyuta. Bisan unsa inyong idili. Ang una giingnan ni Kristo anang bisan unsa inyong idili og itugot, si Pedro magiuyang giingnan ana. Na sa Mateo 16:19 ang tinugyanan sa mga yawis gingharian sa langit. Pero kay dili man kay si Pedro ray mo maghago. Kay maugtas biya po si Pedro siya ray mo padagan sa iglesia. Siya ray mo padayon wa si kauban. Mo na nalagi si ubang mga apostol kauban. In short, na siya mga alalay pod, na siya kaubang mga apostol. Mao na nga kanang gahuma nga giingon ni Kristo ngadto ni Pedro, iya po nang gisubli nga naagyud ang iyang kauban sa pagdumala ubang mga apostol na sa Mateo 18:18 nga daghan yun. At present na atong ubang mga tinun-an niingon na po si Kristo, ang inyong idili og itugot diri siyuta, idili og itugot sab nako sa langit. Na sa King James version na to bind and loose na siya. So, naanang gahom sa mga apostoles. Muna kung basahon nato ang buhat 16:4, mga higala, basahan ninyo sa Biblia. Buhat 16:4, ang mga kadagkuan sa iglesia nagkahimo og mga balaod o mga lagda og ila kining gipatuman ngadto sa mga magtotoo. So, nakahimo sila balaod, kinaalagi sila gahom sa pagdili og pagtugot. Unya kay kanang gahuma nila ipasapasa man na kay naa sa buhat 2:38 ug 39 ang saad ngadto nila para nila og sa ilang mga sumusunod og sa ilang mga anak ba sa ilang successor. So kanang gahom sa pagdili og pagtugot mapasa na sa mga musunod nga mga kanang otoridad kinsay ilang gipandungan sa kamot, kinsay nakasunod sa ilang gahom. Nya, tanaw na to sa history, mao man ni atong mga obispo. Ang atong mga obispong Katoliko mao'y nakasunod sa gahom sa mga apostoles nga gihatag ni Kristo. Sama ni Obispo Ignacio, nga klaro gyud kaayong tinun-an ni San Juan. San Policarpo, San Clemente nga ikaupat nga Santo Papa, tinun-an ni San Pedro. Kung wa ko masayop, no? Kung masayop, banggali kong litok, kaya wa ko gadalagay dire. Tanaw lang ninyo sa Church Fathers, no? Kung mabasa, naagay mo yung libro ng Church Fathers. Pwede naman kaya na ma-research sa internet. Kinsa ka ito mga Church Fathers na to nga direct tinun-an yun sa mga apostol. Kinsa ilang gipang pandungan sa kamot, then kinsa po yung sumusunod nila. Naan ang gahom sa pagdili og pagtugot. Unya, mahimo nga og unsa to'y ilang balaod sa una, dunay amendment ba? Duna ba'y ipuno? Mahimong pun ana sa mga musunod na pong successor. Kay sama sa gahom sa atong mga magbabalaod diri sa Pilipinas, mapanunod po ng ilang gahom sa musunod pong mga magbabalaod, mahimong naanapoy bag-ong balaod nga ilang himuon nga kinahanglan tumanon gihapon na to. Pareha sa atong mga magbabalaod ron sa Pilipinas, itong mga congressman na to. Pwede mo na sila maghimog mga balaod pod nga bag-o nga kinahanglan ato pong sundon kung maaprubahan. Ang Senado o unsa diha. Depende no, bis maabot nga tuig na po himuong balaod, tumano na to na kay naalagi gahom. Ang atong simbahan ningon ana pod pwede makahimog daghan pag unsa pa mga balaora diha kay naaman si gahom sa pagdili og pagtugot. Nya karon sa atong panahon mao ni daghan kay tanggipang tugot ron. Pero atong siguraduhon nga dili masupak ko diya sa divine law unsa na mga pagtulun-an sa Dios. Kana for example kana atong pagpasidungog sa mga santos pinaagig piyesta, dili man na kuan. Dili man na kontradiksyon di as Biblia kay kung pamasahon na to ang mga teksto diri sa Biblia ron, maayo man gyud nga pasidunggan na to ang mga bayanis tong pagtuo. Kay kita galing kuan mga Pilipino mo pasidungog ta ni Dr. Jose Rizal nga bayani ra siya sa gamayng nasod nga Pilipinas. Unsa pa ka ang mga bayani gusto tinuhuan
mas grabe pa hinoon, mas labaw pa hinoon ang atong pagpasinungog nila kay ang ilang kabayani dili lang sa gamayng nasod sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan gyud ang ilang kabayani. Nabisan pagdaghanon kay mga piyesta ros Katoliko kay magkadaghan man ng ikanunay sa simbahan kung daghan kay magbinutan, aprubahan na dito sa langit kay nag-ingon gud si Kristo. Kaya ang inyong idili diri sa yuta, idili sabna ko sa langit. Sa to pa, kung si aprubahan sa iyang simbahan, sa iyang mga grupos, mga magtudlo din aprubahan po niya dito sa langit. Pero ang pangutana, kinsa man ang mga tawhana? Una, mga apostol lagi. Dayon, kinsa man dayon kung wala na mga apostol, kinsa may musunod silang katungdanan, bisan kinsa ba? Dili, oy, kay ang si Kristo, naghatag siya og gahom sa mga apostol. Then, giingnan niya ang mga apostoles, ang tagaan ninyo po sa inyong gahom, isip pagpasa sa inyong gahom, pinagi sa ordination, kanang laying of hands, kanabang ordination. Dili kay mabasa lang kag Biblia unsa imong nasabtan, moingon rin kag ministro nako, pastor nako, pare nako, sangyaw nako. Sa mo na uram ka nagkawatan. Manguha lag butang liha, dili ikaw tag-iya. Wa kay katungod. Nga ang may katungod katong mga apostol din kinsa putong ilang gitudlo gisigi pandungan las kamot mo nang history importante kay history di kay Bible alone lang di kang kita ana kinsay otoridad. Una nga kining igsuon ninyo si Veritas nga anong mo tuog ko sa Katoliko pinagis mga obispo kay naa nila ang gahom. Sila mo'y atong Supreme Court aning Biblia ron, Christianity. Unya, sayon radiha sa atong kongreso o dili tuhuan ng unsay nang gitudlo nga opisyal sa atong simbahan. Ya, unsa may giingon anan dili mo patuo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Basahan ninyo Mateo 18:17. Isipon kang maniningils buwes o katong publikano nga giisip nila sa unang makasasala kay nagpractice lagi og pagkuliktag buhis nga dili maayo ba. Mao man na. Ambot og naa pa bagyapon as tong panahon ron. Antig kuliktas buhis naa pa bagyapon yung mga binuang dia. Kay kana panahon pa sa Ginoo, panahon pa sa unang siglo naa naman na. Mao ba? Ingon diri nga naa pa kuno gihapon na. Ay nara na ba subli-subli ra man gyud. Mga igala sa Usias 2:11 ug sa Kolosas 2:14-16 na ay mga igpapahulay o naapugali mga pangilin nga gipangundang na. O naamang gyud po'y mga piyesta nga gipangundang na katong karaang mga piyesta. Kay usa sa hinungdan tungod sa mga abuso. O primary good reason katungod sa mga abuso sa mga tao sa una nga magsaulog og piyesta gipaundang tus Ginoo mo nang daghang mga piyestang nangawala na di ba. Then usapon sa hinungdan tungod kay landong rato. Basahon ra guna ko ning Usias 2:11. Hunungon ko ang tanan niyang kalipay. Ang iyang mga pangilin, mga bag-ong subang sa bulan. Mga adlong igpapahulay og ang tanang gitagal niya nga mga pangilin kini mga adlong igpapahulay niya mo ni mga piyesta sa una. Og papila pud ang katang og ato gining sabton ug ayo ning igpapahulay nga daan ba. Jewish Sabbath. O kung hinoon dili na mo itong topic pero no kung gusto mo detalye na pangitaalan ninyo diha sa internet ang akong topic about igpapahulay. O naagi gipaundang na nga mga piyesta. Pero dili ning piyesta na tong bag-oron nga giaprubahan simbahan. Nga kanang pagpasidungog sa mga santos. Dili man na mo gipaundang diri. Kanang ubang mga igsuon na to, ngayon silang gipaundang ko ng mga piyesta, kanang mga bag-o na to, kanang pagpasidungog sa mga santos. Dili man na mao. Wa tay mabasa diri sa Biblia nga gipaundang ng mga piyesta nga pagpasidungog sa mga bayanis pagtuo. Wa tay mabasa na. O nalibog bitaw ko anang mga Bible alone teachers. Biblia ra gyud. Muingon sila nga ayaw mo anang Katoliko kay naay mga piyesta nila alang sa mga santos. Mga bayanis pagtuo, mga buutan nila diha
sa ilang tinuhuan, ilang gipasidunggan, pinaagig piyesta. Mag-thanksgiving sila. Ana mga tawhana nga buutan nila. Buutan man gid po tinuod. Pero gingon dia sa Biblia, gipaundang na. Dili na tinuod mga igsuon. Kay kini mga piyesta diring gipaundang, kato ni mga piyesta sa karaan sa una. Nga tungod pod sa abuso, wa man gud ganahi ang Ginoo atong ilang piyesta sa una. Pero hinoon, sa atong piyesta po ron, di man po naman po yung mga abusado. Pero wala lang nato naundang kay ato manggong gilauman nga ang tinuod nga pagsaulog sa piyesta mao gi atong himuon. Kay nganong nagpiyesta man ta alang sa mga santos. Kay gipasidunggan nato ang ilang mga maayong binuhatan tungod sa pagtuo ni Kristo. Una atong gisaulog nag-thanksgiving ta ana, dili daw ta ng pag-thanksgiving nga nalipay ta sa ilang bayanihong buhat. Una, pero makasubo na to kay naaputi mga piyestang makita na to ron, mga abuso, na hubog-hubog, na ay mga kahilayan nga di na gyud maayo. Pero wala lang naundangan na to kay ang simbahan lagi na ay katungod. Mingon ang simbahan nga, sige lang, di lang ta mawad og paglaom. Manudlo lang gihapon ta. Unya naapoy mga Katoliko nga motuo pod itong mga buutan. Unang naapoy mga Katoliko nga di gyud pod maghubog-hubog og piyesta. Tinarong gyud pod kinahanglan magsimba o magampo. Nga magbuhat lang gyud tagpasalamat sa piyesta. Dili na ng mga buhat dang dili maayo. Unang usahay pod atong ako lang hangyo mga Katoliko. Parang dili madugay nga makasabot ang atong mga igsoong dili Katoliko nga makasabot sila nato. Magtinarong unta taoy para dali ta nila masabtan, parang dali na sila mobalik kay nagtuo man gyud ko kana mga dili Katoliko nga makasabot lang gyud na sila. Sa tinuho ang Katoliko mamalik man gyud na ba? In fact, daghan na kay kong mga prueba kung moana mo sa internet diha sa atong Facebook. By the way, mga higala, katong mag-message nako katong naminaw ron nga naamoy gusto ipaabot ni Veritas nga mensahe. Wala pa man ko'y cellphone ron, katong pagkadaot sa akong cellphone, wala naman din ko ka-provide og lain pa. Mag-message mo nako, kay high-tech naman gayta ron, naa naman tayo internet, diya lang sa Facebook. Naman tayo Facebook. Tubagon ron mo nako diya, kay mo na akong communication ron. Sa Facebook lang sa agita. O sa atong telephone po sa balay. 908-0270 sa PLDT, no? 908-0270. Ayun, sa internet kat tanin nyo mahinabi o gayo. Yan na po'y grupo diya sa kanang SBC Dipolog, Catholic Faith Defenders. Dagan po musulod diya. Pwede po mo makahinabi na ako diya ng grupo diya sa Facebook. Sumo na ang mga piyestang gipahunong na kadtong karaan. Pero kining piyesta nga atong gisaulog ron mga higala nga bag-ong gipanghimo sa atong simbahan kay naalagi sa gahom sa pagdili og pagtugot. Kay ang gahom sa mga apostoles mapasa man na ang adtos mga mosunod. Peras gudaan ng kanang disciplinary pagtulunan mahitungos disiplina, kanang silibasi, kanang dili magminyo. Panahon sa mga apostol, kanang dili pagminyo, optional lang na nila. Munang dunay minyo, doon na po'y dili. Munang sa history na aga ito yung mga Santo Papa nga minyo, di ba? Oh. Pero kay kanang gahom lagis pagli og pagtugot, naaman as tinuod nga simbahan. Niabot ang panahon nga ang simbahan, gihimo na siyang disiplina, labi na gyud diri sa Western Church, nga mas maayo na lang gyud nga kung magpari ka, single na lang gyud nga awaton gyud ang si Kristo ba. Pagtulunan as disiplina, dili na siya doktrina ha. Pagtulunan lang mahitungod sa disiplina. Si Kristo man po'y unang nanudlo ana na sa Mateo 19:12. Nga naagyo dili makahimos pagminyo tungod usa ni ana sinungdan tungod sa hirian sa langit. Nga ang hinungdan ana naagi explicar ni San Pablo 1 Corintios 7:1 kay ang usagod ka alagad sa Ginoo nga minyo mabahin man hunahuna na kay pamilya na kay asawa nga imong pahimutan responsibilidad nimo. Nya na pagyud akong pamilya nga imong katahan ang katilingban sa Dios ang simbahan. Di divided imong hunahuna. Unang nakita ron sa atong magisterium
simbahang Katoliko nga mas maayo na lang gyud siguro ang magpare, magsinggol na lang gyud. Unang gihimo na siyang balaod o canon law. Pero dili na doktrina ha. Disiplina na, no? Disiplina. Para dili mabahin ang huna-huna. Mo na gihimong balaod mo na sa atong panahon ron na natay vow of celibacy. Ang dili pagminyo tungod sa gingharian sa langit. Pagtulunan ba na ni Kristo? Pagtulunan na, mahitungos disiplina na sa Mateo 19:12. Gihimo lang natong canon law. Pero kuan po na naapoy mga exception anak kay sa akong nahibawan kadtong mga Anglicans nga na-convert na sa tinuang Katoliko katong ilang mga ministers nga mga minyo nga na-convert nga gihimo ra pong pari ra po sa Katoliko. Gi-allow man to sila, gitugtan man to sila nga bisan minyo pari sila sa Katoliko karon. Ay mga exception basta mo subay lang sa balaod. Pero kadtong mga pari nga naa diri sa western nga naa na gyud nila, gi-require na gyud sila og celibacy, mo nang celibacy gyud sila. No, na kay kinigong dili pagminyo matud pa sa uban pagtulunan man kuno sa yawa. Tinuod na kanang dili pagminyo nga walay maayong hinungdan. Nga tanan gyud gidigdan dili lang kay pare, dili lang kay laki mo gidigdan kundi tanan gyud. Mo tong pagtulunan sa una sa mga Gnostics. Mo to sila na ego anang pagtulunan sa yawa nga dili magminyo. Kay ang kaminyoon kuno sayop. Pero sa Katoliko dili sayop ang kaminyoon. Kung doon na may pagtulunan sa disiplina nga dili magminyo, ang hinungdan ana tungod sa gingharian sa langit. Parang dili mabahin ang unahuna. So kung kana mo'y rason nga dili magminyo tungod sa gingharian sa langit, dili na siya pagtulunan si Hawa. Kung dili pagtulon ana mahitungod sa disiplina. Kanang gitudlo ni Kristo mahitungod ana na sa Mateo 19:12 nga duna gyud dili makahimos pagminyo tungod sa gingharian sa langit. Para nako usak ka ko ana kana bang usak ka kining para nako pinakadako nga pagpili sa usak ka buot mo alagad sa Ginoo ba nga naaman siya untay katungod na siya kana bang pribilehiyo nga magminyo kay sakramento lagi ng kaminyoon. Pero mupili lang yun siya sa iyang kaugalingon nga mag-inusar o mag-celebrate siya para sa pag-alagad sa Ginoo para burabag imong gihikawan ang imo bang imurang tawhanon nga kalipay o satisfaction. Imong gihikawan imong kaugalingon ana nga wa man ta karidiis Ginoo ana nga magminyo ka. Pero nipili gyud kang magsinggol ka para ra gyud sa simbahan nga makapokus gyud ka sa mga butang pang simbahan. Nya mayon sila kanang inyong good veritas gipugos man yung mga paring di gyud pamiyon sige pugos. Pangutan ako no ng mga seminarista di gipugos po na sila. Pwede man na sila mo back out diha mingon nga sa ilang rektor na rektor o dire murag nahigugma man ko. Pwede mo gawas lang ko, di lang kong padayon. Pwede kayo! Ano kung dili, God? Ikaw po mismo, musulod ka seminaryo, hibalo naman ka nga requirement na ang vow of celibacy. Muna kung gusto ka magminyo, ay nalagsulod ha. Pwede raman po kakaalagad sa Ginoong dili pare ka. Diba? Pwede raman po kagkuhan ka ng kanang gitawag lay minister. Pwede man ka para sa aning atong buhat sa panalipod sa pagtuo. O pwede ka alagad ka po sa Ginoo. Pero ministerial priest, ordinado nga pare, kanang gipang-ordinahan ni Kristo katong mga apostol, gipamili niya din kinsa ilang gipang pandungan po giordinahan ana ang gitawag og ministerial priest. Lahi po na nga bukasyon. Di na po na ilang mga balaod po sa ilang mga balaod nila. Na mga higala, mga 5 minutos na lang kape ng atong oras, din wa pag nato mabasa mga teksto mahitungod anang pagpasidungog sa mga santos mao nang magpiesta ta nila. Pero giuna lang nako no mga higala. Kana bang mga preliminary ba? Mga una nga dapat masayran nato sa gahom sa simbahan. Nganong naay gahom ang simbahan? Nga tinuod. Mga igala, kanang atong mga piyesta ron nga daghan kaayo pasidungog sa mga santos. Ang ato gyung gibasihan ana gyud nganong magsaulog ta.
ang mga pulong ni San Pablo naa sa 1 Corinto Kapitulo 5 tudling 8. No akong usbon? 1 Corinto Kapitulo 5 tudling 8 nga matud pa. Busa sa ulugon ta ang kumbira, laing hubad, piyesta. Busa sa ulugon ta ang kumbira o piyesta. Kumbira man ang piyesta, di ba? Sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo nga mao ang patubo sa sala ug kalaw-ayan. Kundili sa pan nga walay patubo ang pan sa kaputli ug sa kamatuoran. By the way, ang literal gyud nga piyesta ani mga higala katong sa daang kasabutan katong ilang Feast of the Unleavened Bread. Nga magpiyesta silang kanang ipakitang dili sila mogamit og kanang patubo. Muto karaang piyesta na sa mga kanang mga Hudyo. Pero ang technical o kanang Christian nga pamalandong principle ani nga kasaulugan karon gipahimug-atan kining giingon ni Pablo nga kaputli og sa kamatuoran. Kay katugong piyesta sa onas mga Hudyo nga Feast of the Unleavened Bread, simbolo lang to nga kanang libadura god nagpasabot man kuno nagsala kanabang kanang pagduhat og dautan patubo. Munay simbolo kanang patubo sa sala. Unang likayan man ang sala, mo tong magpiesta sila anang simboluha nga magpiesta sila dili mo gamit og pan ipapatubo, Feast of the Unleavened Bread. Pero ang piyesta nato sa Kristyanismo ron dili gipahimug at diha ang simbolo nga kanang imo lang kang magluto kag pan nga dili nimo butanghang igpapatubo. Kundili ang mensahe gyud kana abang likayan ang sala sa meaning kaputli. Mo man giingon ni San Pablo diri sa ulugon ta o kinahanglan mag-thanksgiving ta o magpiesta ta. Sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa patubo, meaning kana abang kaputli kanang kaputli mo'y atong sa ulugon nga lang maglikay ta sa sala. Og ang mga santos god, mga bayanan tos pagtuo mo man na ilang gibuhat. Sama ni kanang atong bag-ong na-canonize ron nga saint si San Pedro Calungsod, si San Lorenzo katong humana dugay na. O uban pa mga santos nga gideklara o gi-canonize sa simbahan nga tinuod gyud nga mga buutan nga bayanan gis pagtuo. Ato silang gipasidunggan tungod sa ilang kaputli, sa ilang kabalaan. Tungod kay naglikay gyud sila og sala sa ilang panahon. Ug mao ni atong gisaulog, mao ni gipahimug-atan nato ron sa atong simbahang Katoliko, ining giingon ni San Pablo nga sa ulugon ta ang piyesta o kumbira sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo. Ang literal ani katong Feast of the Unleavened Bread. Pero ang message ani mo atong gihimo ron nga piyesta kanang kaputli nga atong pasidunggan ang mga bayani sa atong pagtuo kay naglikay gyud sila sa sala. Dili lang kay kanang maglutog pan nga dili butang papatubo. Simbolo ra man na. Simbolo ra man na mga igala. Una katong daan nga piyesta wa na nato to kuan gihimo kay ang piyesta ron nga gipahimug-atan kana mang kaputli kana yung tinuod jud ta nga molikay sa sala. Umuna mga santos, ilamang gunang gibuhat. Una nga to silang gipasidunggan. Kay sila, kung ilag yung natuman ang mensahe atong piyesta sa mga Hudyo sa una, nga mulikay gyud og sala, mo nang gisimboluhan og kanang pan nga dili mo gamit og igpapatubo. Ilag yung gituman sa ilang kinabuhi gyud, no? Dili kay simbolo lang. Ilag yung gibuhat sa ilang kinabuhi nga naman. Kay naglikay gyud sila buhat og sila. Nagpugong gyud sila. Ang mensahe po sa itong panahon, ganahan unta ka ng contraceptives. O unsa pa nang imong gana diha, gamit kag ka ng sa pana-pills, unsa diha. Pero kay ang atong pagtuo mingon, ayaw. Pugong gyud. Pugngan gyud. Marana inana ba? Magpugong sa angay pugnan. Unsa gid dili sa atong pagtuo kinahanglan tumanon na to. Unay bayanis pagtuo. Kanabang dili lang ipalabi ang kaugalingon kundi ang Ginoo gyud ang atong mga pagtulun-an gyud sa Kristiyano mo gyud atong ipalabi. Kanang kaputli unya naabas Biblia nga pasidunggan gyud ng mga santos. Nasa Juan 17:10 og diha kanila bot pasabot mga santos o mga balaang tao. Gipasidunggan ako.
napasidunggan ang si Kristo, gumikan ani mga bayanis pagtuo kon mga santos. So kung magbuhat di tagmatarong samas gibuhat sa mga santos, si Kristo mapasidunggan po. Nya naa diri sa Mateo 10:41 ang modawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios. Gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganting madawat sa maayong tao. Nagi pagpasidungog, gantihan. Yang katong gibasa natos gipadayag 11:10, naagi pagsaulog, no? Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. Na panitan for example kana mga martir na tungod sa pagtuon nga matay sila. Gipamatay sila para sa ni Juan Pedro Kalungsod. Itong bag-ong nakanunais na martir man to. Paglaban sa Kristohanong pagtuo. O martir sa pagtuo. Nya ingon diri sa ulugon. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang kamatayon mo ni example kining sa gipadayag 11:10. Ingon diri sa ulugon nila kini pinaagis pag hinatagay mga gasa. Mao man na atong piyesta. Di ba kano magpiesta ta, Thanksgiving, magpakaon tas mga tao? Hinatagay man as gasa. Muna, nganong natay kaon sa piyesta pag hinatagay gasa na? Dili nang hubog-hubog, unsa diha, di na mao. Kaon lang din, mag-ampo, musimba, din atong istoryahan. Isgutan na to ang bayanihong buhat ni anang atong gipiestahan. Dili kay maghubog-hubog, unsa pa na diha, kalawayan, dili na mao. Magkaingon lang po ng ubang ng mga dili Katoliko nga waagay ayon ni atong piyesta. Wa magi ayon ni atong piyesta noon sa Katoliko kung di natutumanon unsa gi pagtulunan simbahang Katoliko unsa nang piyesta. Kung magpabuyag ta, buluyagon ta. Pero kung ato lang yung sundon ang gitudlo sa simbahang Katoliko, unsa gyud ang pagsaulog sa piyesta. Pagpasidungog sa mga bayani sa pagtuo tungod sa ilang kaputle. Dili man ta mapalahubog oy. Likay mandana. Mga igala, ikasubo kong di na yun nato mapadayan kaya wala na tayo igong panahon. Mga duha tulor gali ka teksto atong gibasa. Pagkadaghan pa ning nahadya sa akong guide. Pero kung itugot pagyapos Ginoo nga makapadayon ta sunod Domingo pohon, sa dili pa nato mabalikan ang tema mahitungod sa Pasko o kanang December 25. Atong ipadayon no kay murag na hanging daghan pagyud kung dapat mapadayag diri about sa kanang mga piyesta nato pahitungod sa mga santos atong pagpasidungog nila. O Ginoo mga igala, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, baga kadaguan sa atong simbahan, kini na lamang inyong bus kaalagad sa mong tulumanon ng kahayag sa pagtuong Katoliko. Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas, kauban sa Piques Lawaktan ni Luod ug Taksilumba. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa kalan sumahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Anita sa itong mga serbisyo publiko, alang karong buntaga. Public service announcement mga kasama. RMN Serbisyo Publiko. Nasa linya sa telepono, good morning. Morning, sir. Okay, good morning kasamang Mardy. Sa iyo, ani mo nagmata. Maayong buntag sa tanan pod nga digpaminawan sa imong programa. Yep. Natay public service alang sa mga taga-Istaka, no? Mga kaigsuunan nato sa Istaka. Nga ang kapilya sa Istaka dunay pagahimuon nga Bible exposition matag Miyerkules, no? Matag gabi ni kasamang Mardy, no? Bible exposition matag Miyerkules, mag
Tulay diha no sa St. Michael Archangel man no Chapel no. Og ang tumong aning Bible exposition mao ang pagdasig sa mga igsuon nato nga nabiktima anang drug addiction gani kasamang Mardi. Nindot ay nagtumong. Pagdasig sa mga igsuon nato nga nabiktima ng drug addiction ug dili lang ka drug addiction daghan pa no. O kanang mga basta nagkadaiyang problema sa atong katilingban ron no. Atong tun-an unsaon pagdasig nato sa pagundang ana mga dili maayo nga mga buhat. Kana lang kasamang Mardi, daghang kaayong salamat. Yap sir, salamat sad. Way sa payan pod. Nindot to. RMN Servicio Público. Bible exposition mga kasama nindot to matag Miyerkules. Nindot na kay murag tabang po na ba nga makabig no atong uban labi na tong nagumon sa droga. Nindot ilang tumong mga kasama nakadaig ta. Pasudlo na to kay paibalo importante na may para paibalo atong mga igsuon nga kinahanglan ana. Hello sir? Hello. Ano, Kasamang Ariel. Live na ka, sir. Live na. Maayong buntag kasamang Ariel. May buntag po diya. O maayong buntag po sa tanang mga suking digpaminaw no sa imong sipak kayong tulumanon no ang straight to the point. Padayon si Silbert. Okay, kining atong pahibalo kasamang Ariel, sumpay ni atong gipahibalo po sa tulumanon ni kasamang Mardi kagahapon no sa iyang tulumanon. Okay, mubo ra man guto na to madugangi gamay kay pigin na po diyang oras munang gimubo lang na to. Okay, pwede na i-shoot ni Matanan eh. Salamat kayo kasamang Archer. No? Sorry. Kasamang Ariel. Okay, pahibalo ni no akong sublion then dugang lang gamay kanang wala mahisgutin ako kagahapon sa pahibalo sa programa ni kasamang Mardi. Okay, sa tanang taga-Istaka no pahibalo ni sa tanang taga-Istaka pero dili lang diay taga-Istaka ang giawhag ani no. Welcome ang tanan no sa usa ka ginahimong Bible exposition matag Miyerkules sa kapilya sa Istaka no. Diri sa Luyugyod sa Cathedral Rizal Avenue man na dito dapit tumoy nga duol na Tulay na diya ang atong kapilya sa Istaka nga gitawag og kapilya sa San Miguel no Arcangel. Okay, matag Miyerkules dunay ginahimong Bible exposition no alas 7:30 sa gabi no magsugod paingon na gyud alas 9 no o giawhag ang tanan dili lang kay mga Katoliko pwede dili Katoliko mo apil pwede pod sa gikan sa laing barangay no welcome na siya sa tanan then ang format ani exposition then pwede din mo dawat og kanang question and answer or a sort of open forum. Well, ang katuyuan ani subliyon nako tong gihisgutan ako kagahapon sa programa ni kasamang Mardi. Ang katuyuan ni mao ang kinibang pagdasig, no? Pagdasig sa atong mga igsuon nga nabiktima ng drug addiction o uban pa nga mga problema sa atong katilingban karon, no? O kanipong mahitungod sa problema sa kining disunity kanang panagbahin-bahin ba nga wala ta magkahiusa. O hisgutan po na nga aron mahiusa ta para malikayan nato ng divisions no panagbahin-bahin. Mo man ay gusto sa Ginoo nga maghiusa ta ug unsay mga kinahanglan natong mahibaw-an ana diha na natong mahibaw-an sa atong exposition. By the way kagabi Miyerkules man kasama nga Ariel o nasugdan na namo og naa pa mi sa mga preliminary expositions no. Preliminary expositions mga himuon nato na mga tulo ka Miyerkules no kay mo pa may pagsugod. Then human sa mga tulo ka Miyerkules nga preliminary expositions or pasiunang mga pagpadayag sugod na dayon ta sa exposition proper. So kana atong giawhag no welcome ang tanan no. Salamat ko gabi kay naagali dili taga-Istaka ni apil no. Nay taga Ricayas o nay sa uban pong may Central Barangay ba to. Okay, so kana lang no ako usbon giawhag ang tanan nga motambong sa atong ginahimong Bible exposition matag Miyerkules sa Istaka Chapel no sa St. Michael Chapel matag Miyerkules sa gabi alas 7:30 ngadto na sa alas 9 no sa gabihon. Kana lang kasamang Ariel. Sige kasama Silbert. Salamat.